Kanay Brother May Eugene, butang. taga-sambuang ka nga debatidor. Maing butang. Nakalimad-mad ka na ba? Nabasa na ko ning imo sa kadalang ha. Nabasa na ko ni ang caption sa inyo. Sa galing caption sa imong video live ron, Brad? Caption, Straight to the point. mo, uta naman ka. Ako ibalik sa imo ba unsa galing caption sa imong live kuman? Ako sang klaruho, nabasa nimo wala? Nabasa lagi. Nasabtan nimo? Di, ang ingon nimo Catholicism, false religion based on idolatry, a man-made doctrine, pagan tradition. Inood ba ni? Tinuod na. Sumala sa nasulat. Di man ako naiposo. Sige. Ako kang questionon na ni. Kaning pag-ingon nimong Catholicism, a false religion. Diri lang ta maguna. False religion. Asa nimo nabasa sumalas na sulat ang Catholicism false religion. Hatagi kog libro ana nga nag-ingon nga Catholicism is a false religion. Okay, sumala sa doktrina, mao na gibasihan nganong na may doktrina pila doktrina. Wala ko mangutanag sumalas doktrina. Asa mabasa nga ang Catholicism false religion. Nahimo laging false religion tungod sa doktrina. Lisod wala ko mangutanag nahimo baning wala ko mangutanag tungod bas doktrina na false religion bani. Asa nimo nabasa nga ang Catholicism false religion? Nabakay nabasa na? I mean, libro ba? Nabakay newspaper ba na nimo nabasa nag-state itong Catholicism false religion? Straight to the point. Tungod sa doktrina nga akong nabasa nasa ubos, ayaw lagi gitawag putla. Tiwasa ang kinatibuk ang konteksto para masabtan nimo ang gitawag og essence sa title o Ani ba? Asa lagi nimo nabasa nga ang Catholicism false religion? Unsa nga libro na? Tungod lagi sa doktrina. Wala ko mangutanag tungod unsay nakapapiki. Wala ko mangutana unsay nakapapiki sa Katoliko tungod bas doktrina o di. Ang pangutana asa nimo nabasa nga ang Catholicism false religion? Maghatag kag ebidensya. Kay sa korte o sa kaso panig wala kay ebidensya, paulion ka. Straight to the point. Why you say sige. Asa man? Asa nabasa? This kind of doctrine is not biblical. Wala ko mangutana og unsay doktrina sa Katoliko, biblical ba nigdili? Asa mabasa unsay nga libro, una kay Biblia gibasihan dia, Biblia imong yatag, una kay libro imong gikutloan na, ko kan Biblia, akan nang libro. Unsa nga libro or Biblia nag-statement nga ang Catholicism false religion? Okay. Straight to the point. Sige. Ingon siya dire. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ang ilang gipanudlo, ilang mang gipadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug may inyong gipawian ang gikabilin-bilin nga kalagdaan sa mga tao. O siya mingon kanila, maayo gayud ang pagsalikway ninyo sa sugo sa Dios aron inyong pagabantayan ang inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Tugma. Nabay nabasa diha nga Catholicism false religion hawa. Sumala sa masabot. Wala kay mabasa. Ayaw ko mangutanag sumalas masabot. Naaabay mabasa diha nga imong gibasa wa. Litra por litra, wala ko'y nabasa pero masabtan ako. Asa man gyud mabasa? Asa man gyud na nimo nabasa nga ang Catholicism false religion? Kay imposible kayo ga-caption ka diha nya wa day nabasa. Sumala sa ilhan tungod sa doktrina, di makakasabot tubagon. Dili. Wala ko mangutana og sumala bas doktrina mo ba ni nagka-false religion sa Catholicism? Asa lagi nimo nabasa? Asa lagi nimo nabasa? Asa nabasa? Itubag na ka bro. Nabasa ba na nimo sa newspaper? Nabasa ba na nimo sa usabay ko ana ni source nimo ana? Ito na nabasa na gali nimo sa caption. Di mo nabasa. Asa man daron? Ha? Ano caption? Pangita na sa imong laptop pasig na kay mabasa. Dili. Gitubag ta ka nga tungod sa doktrina na himong false religion. Tiwasa lagi. Wala lagi ko mangutana. Unsay nakapa-false religions Katoliko, doctrine bag dili. Ang pangutana simple lang. Asa gyud nimo ni nabasa kaning term Catholicism ay sa false religion?
Gitubag ta ka nga tungod sa doktrina kay reading comprehension tiwasag basa. Tungod sa mga ebidensya sa doktrina. Okay? So, may mabasa. Okay. Tungod sa doktrina. Wa man ko nag-post usa lang ka word. Tungod man Sige. Subayan na to ni kay taas man eh. Subayan na to ni kay taas man eh. False religion based on idolatry and man-made doctrines. Okay. Dire ko makapokus sa ning man-made doctrines. Kaning gitawag na tug Holy Trinity nga usos mga pinakamin nga doktrina sa Katoliko. Tinukod ginama nig tao dili. Okay, sumala sa post. Wala na apel ang Holy Trinity dire. Doktrina man na mo. Apel man na sa mo doktrina. Man-made doctrines go. Dagis ko to tag doktrina, di ba? So usos mga doktrina, usas mga doktrina sa Katoliko Trinity. Kaning Trinity ginama nagtao dili. Okay. Straight to the point. Di ka kaligal niya kay wala ko nag-post niya na. Sa wala imong kapsul no. Man-made doctrines. Sa lagi nangutan ako. Nangutan ako. Ang man-made doctrines ba, diri ko doktrina, usas mga doktrina namo. Daghan man may doktrina, di ba? Kining gitawag na mo Trinity. Man-made dili. Okay, tubag. Wala na ako gipost tungod kay dili na siya man-made. Okay? So dili di ay man-made. Nanong niingon magag man-made, nga di man di ay. Wala na ako to the point. Ang asa na ko ito bag. Bro, kanang gingon ni mga Trinity, actually sa written human being, pero ang Trinity sa Biblia di mabasa, pero biblical, yes, mabasa 100%. Unsay di mabasa? Ang Trinity sa Biblia di mabasa? Unsa nga translation? Sigurado ka? Nay translation. Natay nabasa ang translation. Dili Trinity nga word Trinity. Ayaw ko basahin sa Ampered Bible. Ayaw basahin sa mga Bible nga tinusab. Protestante ni ha, Protestante ni. Hindi ma? Dili ni Katoliko. Ayaw man tayo supak. Imong kauban ingog na ikaw wala. Usaman mo, mo gubot pa man muslukot Word ni. nga Trinity. Word nga Trinity ha. Trinity ha. Kay verb Ay mabasa. Lagi-lagi gitubag na ka. Nga, wala tayo supak. Sige direta. Kay false religion man ang Katoliko. Kadali lang. Kay false religion man ang Katoliko. Pasabot ba nga kani simbahan Katoliko dili gitukod sa tong Ginoo kay false religion? Straight to the point. Tino may doktrina. Basta ba kadali lang ayo sa pagkapini. Pasabot pa ni karon kay false religion magha ni Catholicism dili ni mao ka Kristong gitukod base sa Mateo 16:18. Sa bungan ini. Juan Nitubag daw dili. Sige mayo. Okay ha. Ang sunod na kong pangutana, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo? Kanus-an niya gitukod, asa gitukod, nya asa nga references na nimo nabasa? Sumala sa doktrina. Ayaw lagi ko. Tubaga na sumalas doktrina. Kinsang tawhana nagtukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo? Asa niya gitukod? Kanus ang gitukod? Wala ko mangutana. Wala ko mangutana kisay gapanday. Ang term simbahan ba ang mismong ecclesiastical nga naan kaning Katoliko? Kinsa may nagmugna ani kisay gatukod aning simbahana? Ito bro. Okay. Straight to the point. Okay bro, tanan nimo, kinsay tabangin na si, patabangis daig kay mo wagi katubag. Ay, naon sa ayaw clarify mo tanan. Kanyo clarify yung question. Ingon niya dili di ay tinuod nga kay Kristo ni simbahan Katoliko kay man-made doctrine false religion gud. Ang question, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo? Kanus-an na niya gitukod? Unsa asa niya gitukod? Nya unsang libro na to mabasa? Ano ba kanang matag mo Brad? Na dire sa libro ni Tarpulano Brad, Genuine Catholicism founded by Juan Carabao. Sige to baga. Okay. Granting without admitting o yun ang tika nga nagsulti ana si Kristo inyo harap kong libro pero biblical amay mabasa wala kay mabasa Ayaw ko to baga aning biblical. Kinsa tawhana direct na lang direct point. Sa tawhana man. Sa history? Okay, kinsa tawhana? Dili. Maura man Japon no. Maura man Japon no. Mugamit pag history. Japon mo man no. Si Constantine daw. Mugamit pag history. Japon mo man no. So laing referensya gamita.
kinsang tawhana nagtukod sa simbahang Katoliko ug dili si Kristo. Kanus gitukod asa tukoda. 321 gitukod ni Constantino ang doktrina sa Katoliko. Sa wala ko mga tanag Dili na matubag, doktrina. bro, kay wala man na sa Bible. Ha? Kanang imong Ayo, gipangutan bro, kaya imo mo palusot mo, bro, mo niyo. Kay wala na sa Bible. Sa man Di makahatag ka mo na dili. matubag, kay wala man na sa Bible. Di ka tubag. Kanang imong ingon. Kabalo man ko bro. Ang Kinsa kabalo ka nagtukod? nga kinsa nagtukod sa inyong history pero sa Biblia. Lagi watay ba? mabauna. Ayaw may pangutan na, Dili Brad, na Brad. ako matubag. Brad, Brad, Wala ani sa ba? Bible. Ani ha, para magkasinabtan na ita. Ayaw ko pangutan na kisay gatukod sa Katoliko kay tuganan ti ka di magyapon ka mo tuod, di ka magpabunyag na. Pero kamo kay nagsupak-supak man mo nga dili gid ni iyas Ginoo naa sa inyo ang burden of fruit. Kung dili si Kristo kinsa mang tawhana. Kano sa niya gitukod? Ug asa dapit na niya gitukod? I-prove na lagi nako nga ang doktrina Katoliko. Malas Katoliko. Wala lagi ko mangutana about sa doctrine. Dili man issue diri ang doktrina. This is all about church and founder, not the doctrine akong pangutana. Iso, magtukod na dahil kag simbahan, wa kay doktrina. Ang doktrina, Kadali lang. Ayaw sa ng doktrina kay dili man ni issue diri ang doktrina. Ang issue diri ang simbahan ug ang magtutukod. Oh. Iso lagi. Ang sige. pangutan nimo bro, dili gina matubag kay wala man na sa Bible. Siway sa Bible. Dili na matubag kay wala sa Bible na imong pangutana nga kinsa Ah, nagtukod sa inyo. Diba? Sis Biblia, itong hatagan sa Biblia. Dirita ba sis Biblia? Okay. San Mateo 16:18, di ba? Nagtukod si Kristong simbahan. Karon ang pangutana kay inyo magyung i-deny nga dili na Katoliko. Ang pangutana kinsa mabase sa Biblia ta. Sige, base sa Biblia. Ayon ni mga history mo kay di mo gyapon mo manuwa na. Base sa Biblia, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko. Kano sa gitukod? Asa tukoda. Wala lagi Straight to the point. Katoliko. Diyas Biblia. So kinsa man jud gaingon nimo? Kinsa may gaingon nimo nga ang Katoliko dili gitukod ni Kristo? Sumala sa doktrina, di nyo gitukod ni Kristo kay ang Biblia nag-ingon. Ako mangutanag sumala bas doktrina. Kinsang tawhana nag-ingon nimo nga ang simbahang Katoliko dili gitukod ni Kristo? Ang pamatuod sa doktrina dili si Brad, ayaw ko wataan ng Brad, anya? Ayaw ko wataan ng doktrina kay og magisgot ang doktrina, Brad. Hilabihang daghan simbahan karong nag-claim sila nga sila gitukod ni Kristo ang doktrina binasis Biblia. Ngano wa man na matinuod ilang simbahan? Tungod kadi sila gitukod ni Kristo. Asa sa paminaw sa hilabihang daghan na kayo ayaw ani ba? Paminaw sa ani ba? Klaro na imo pagutana. Paminaw. Na. Itubag ta kang anong daghan kayo. Tungod kay nagtukod sila pinagis pagsupak-supak ra Katoliko. Sila kinsa man ni sila ha? Kinsa silahan eh? Mga si Manalo, si Soriano, si Direta sa Katoliko. Who is the founder of the Catholic Church? Founder lagi sa inyong Katoliko, pero ang founded sa inyong doktrina si Constantino. Who is the founder of the Catholic Church? My question is very clear. Who is the founder of the Catholic Church? Based on common sense TV fact ministry. Si Constantino. Ha? Constantino. Ebidensya. Constantino founded the Roman Catholic Church. Okay, ebidensya. Merang ebidensya. Gitukod Basa. niya ang Domingo. Pinagi sa sugo. Sige, ayun ang Domingo. Ang akong pangutana, asa nga statement karon imong nabasa? Roman Catholic Church founded by Constantino. Sumala sa masabot nato. Asa lang masabot? Kaya wag ko mangutana nimong masabot. Asa kay iwa ko mangutana nimong sumalas masabot. Ngayon kang sumalas masabot. Mo rin ka galing og sabot-sabot ay. Straight to the point. Sabton taka. Ang insect dili makatukod og negosyo sa Pilipinas. Pero wa nagpasabot dili sila tag-iya sa negosyo. Gibutang nila sa Pinoy nga pangalan. Mao gyapon as Constantino. Siya nagtukod sa Romano Katoliko ng doktrina pero gibutang niya sa kang Kristo nga pangalan para i-claim. Mali lagi imong analogiya. The fact imong giingon nga si Constantino nagtukod sa Roman Catholic Church. What is your evidence? That statement that Roman Catholic Church founded by Constantino. Mao lagi na sa ilustrasyon ang ebidensya nagtug-an nga si Constantino pero insect ba nga ang insect dili katukod og negosyo sa Ingon imong kauban. Isa kadali ha. Ingon imong kauban, Bible base ta.
Asa mabasa sa Biblia si Constantino gatukod sa Roman Catholic Church? Okay, panagna. Daniel Straight City to the 25. point. Daniel City Ha? 25, naraw? Basahan diyan na by Roman Catholic Church founded by Yara. Constantino. Yara. Sige. Yara. Basahon na to ha. Alang sa imo mga Naba. paminaw. Tanaw na tong naa kay ungwa kay mabasa Yara. nga ang Tanaw, Roman paminaw. Catholic Church founded by Constantino bakakon kang magwawali. Paminaw. Straight to the point. Sakpong pulong batok sa langdon uyamot o magpaluya sa blaan sa langdon uyamot o siya maghuna-huna sa pag-usab sa panahon o sa kasubuan sa Dios o gihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon o katunga sa panahon. Kinsay katumanan ani si Constantino nag-usab sa sugo sa Dios o giangkon sa Romano Katoliko. Wala ko mangutana. Sa layo kay Montubag. Wala ko mangutana ginsay gausab. Ang simple lang pangutana ko na abay statement sa imong gikutlo diyang Daniel nga Roman Catholic Church founded by Constantino. Yes or no? Straight to the Naatay point. masabot nga walay laing nagtumbok. Ay lang masabot. Sana masabot kayo. Ug ato nang tinambanon pagsabot dili mauna imong pagsabot. Ulitay lang ka kay Naalala ko pangutana bro. Ay sanang imo nya na kaya ko klarohon ning kadaig kay mura na siya ko imsa ning tungoda. Kadi iso kakalusot ako mo si TV. Asa imong ebidensya? Imong ebidensya? Sumala sa pagsabot. Dakpak, wa kay mahatag nga statement dire nagpabilin ang kamatuoran nga ang simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Straight to the point. Iangkon sa Romano Matagi ko og sita sa Biblia nga ang simbahang Romano Katoliko founded ni Constantino. Gigamit ka ng Daniel 2. Eksistado na bas Constantino dia? Panagna nga tuman ni Constantino. Wala man ko mangutana nimong panagna. Ang statement man gyud sa Biblia nga akong giklaro kung naabay giingon sa Biblia Roman Catholic Church founded ni Constantino. Ingon kag naa. Siya saron. Umala sa masabot na Karon, sige, sagkyan ako na imong masabot. Sumala sa gipasabot. Unsa may gipasabot dia ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Constantino dia? Ang gipasabot dia usbon ang balaod sa Dios. Ako mangutanag usbon bang balaod. Wala ko mangutanag usbon bang balaod. Ang pangutana nako, sumabas imong gisabot. Masabot man ka. Masabot ba nato dia nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Constantino? Masabot na to kay nag-usaban ang Katoliko sa kasuguan sa Ginoo. Natuman jud ni Constantino niya gi-apply sige. Sakyan ako na imong masabot. Sakyan ako na imong masabot. Ang sunod pangutana mauni. Naabakay Bible scholar protestante ha? Protestante ayon ni Katoliko kay maron gyapon nimo manoo. Naabay Bible scholar sa protestante nga nitugbang o niuyon sa imong pagsabot nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Constantino. Makaingalan ka bawa? Okay. Straight to the point. Naghingalan na kalingan Adventista nga mga scholar. Kinsa nga Bible scholar? Okay. Ang tanan namong Bible scholar nga SDA naghingalan. Protestante dai mo kay inyo manggi kuan. Imo manggi proklamar na imong Bible scholar. Unang-una kasabot taga. Kami na pangutana bro. Kinsa sa Bible scholar sa Seventh Adventist? Sige, tagay ko gisa. Nang scholar. Sige, pangutana ko bro. Tagay ko gisa. Isa, kadali lang. Okay. Isa. Pangutana. Tanan lagi na mong scholar sa SDA. Tagay ko gisa lang, isa. Tagay ko gisa ka scholar sa Sabadistang niingon nga gitukod ni Constantino ang simbahang Katoliko. Kadali na. Tanang scholar. Ayaw ko mangutanag general. Isa lang. Tanan. Sa tanan. Tanang Nakasabot kag isa. Tanang scholar. Di na kakasabot. Tagay ko gisa sa tanang iskalar. Kinsa sa inyong iskalar? Tanan lagi. I-research kita Ayaw ng ko mangutanag tanan. Kay wala ra ba tayo statement yan nga tanang Seventh Adventist. Isa lang sa inyong sakop sa inyong iskalar. Gusto ka maminaw? Hatagi ko gisa. Okay, tanan lagi. Ayaw ko tanag tanan. Sige, tanan na to. Sa tanan. Tagay ko gisa sa tanan. Hinganli ang isa. Tanan lagi. Bis tanan lagi. Hinganli na. Isa ka scholar lang. Tanan. Tagay ko gisa. Isa lang. Isa lang kong gipangayo ha. Tanan. Kasi tanan. Common sense man ka. Ano yung title? Baka kabalaon sa isa. Dara. Ingon diri oh. Kinsa man na? Oh? Unsa man na?
sa mata. Naara lagi tanan nga mga iskalar. Unya Oh, basahan, basa. Tanan lagi Straight to the sumala sa point. kasabot. Anan? Yeah, basaha. Tanan lagi. Usa lang, nangita ko kinsa sa isa sa tanan ninyong Bible scholar nga nagtugan nga Roman Catholic Church gitukod ni Constantino. Isa may isa. Tanan lagi ang statement ni mo Wala diha. ko lagi. Tanan. Sige tanan. Tanan. Sa tanan nga Bible scholar, hatagi ko isa sa tanan. Tanan lagi. Tanan gali. Hatagi ko isa lang. Tanan. Angel Wa kay kalar na. mahatag? Way mahatag? Tanan. Isa, gay ko isa. Tanan lagi. Tagay, aray maulian. Tagay, aray maulian. Tagay isa. Okay. Okay. Hindi ko maka-research ka kung cellphone man gud nakasulod sa live. Tanan. Ilang libro pa to bago, daghan man kayo mga libro nila, mahal. Sige. Hinganli ng isa lang. Gay ko isa ka. Seventh-day Adventist General Conference Bible Scholar. Nga naa siya statement nga niingon siya Roman Catholicism founded by Constantino. Sige. Gitubag na taka nga tanan o kami tanan nanudlo ni anak. Ay, ilang isus. Di man ka Bible Scholar. Tanan lagi. Bitaw mi Nangikita ko og Bible Scholar isa ka buok sa Seventh-day Adventist Church. Di ba nga kung klarong istorya untaan kinsa man sa mga protestante nga Bible scholar nga nagtugan nga ang Roman Catholicism founded by Constantino. Okay. Ang imong gipresent ang inyo nga Bible scholar. So protestante gid mo aning tungoda. Karon sa Bible scholar ninyo, pwede nimong mahinganlan bisan isa lang? Dili protestan, dali ang imong sabot. Gitubag taka nga tanan. At tagi ko isa. Tanan lagi. Sa tanan nga imong gimension. Paghingalan og isa. Okay. Okay. Google. Tanan. Sige. Tanan. Hinganlan lang bisag isa lang kay kung wala tay mahinganlan bisag isa, pasabutan na gamaritis ra jud ka ron. Sumala sa masabon. Matala sa ako bro. Hatag isa, paghatag isa. Pinagpito. Ay, may Bible scholar ba ka? Ara gilaro sa cellphone mo. Mulib na ko bro. Matala ko sa. Sige. Tagay na, mulib na siya, mulib. Silib na. Kaya ako tiwaso ni isa. Isa lang, isa ka Bible scholar. Matala lang ko sa Simoa. Sige, saman. Kay si Jesus magkain nyo ang pagsabot. Si Jesus. Dili pagsabot. Romano Katoliko mga Dili pagsabot. Mabasa gid na. O gani. Si Jesus magka nagtukod sa inyo sa inyong iglesia. Gaingon mo. Si Jesus sa iyang pagkatao. Di ba? Si Jesus sa iyang pagkatao. Unsa man sa Hudyo o unsa siya? Sa pagkatao dili sa pagkatao. Sa iyang pagkatao. In terms of nationality, magbase kag in terms of nationality, Hudyo dili Pinoy di pud Amerikano. Pero in terms of ecclesiastical, in terms of ecclesiastical, Catholic. Straight to the book. Sayang pagkatao sayang pagka. Nationality. Ang imong gusto nationality? Di Hudyo dili Amerikano di pud Pinoy. Sa Badista siya, sa Badista. Kasi sa Badista, nationality na sa Badista. Nationality na sa Badista. Ang ilang religion sa mga Hudyo. Ang religion sa mga Husto ang religion sa mga Hudyo di man sa Badista. Judaism man. Ikaw ra may sa Badista wa ka hibalo. Sige, balikan na ko nis daig. Sa mga mangutana ka. Nangilin sila sa Ay sa nang imo kay. Isa, itilti na gawa na, naipit na ka. Unsa naipit? Di man sa Badista dili man na relihiyon o di man na nationality. Ingon ka sa Badista ng patay ni Cristo. Niya karon di na po sa Badista. Religion ka magkuhan sa religion tinapod. Sa mga religion de sa mga di ba mga nangilin man ang sabat ng mga Hudyo sa unang panahon? Sabat nga Sabado, dili sabat nga kanang niang nga gitawag ka ng inyo karon nga. Sunsuhay dam ng inyo nga. Straight to the point. Sige, balikan na to nis daig. Amang gidinay nga dili jud si Kristo nagtukod sa Katoliko. Sige. Ang sana makasulti nimo, pwede ta magbuntag.
Diyon Ah. sa man ninyo nga pagkatok. Ingon ka, gisara ka pangutana imo ha. Ano nadaghan naman eh. Straight to the point. Diyon sa man pagkakatoliko Sa, ni Jesus nga. ingon ka, usara ka pangutana imo ha. Ano nadaghan naman eh. Ewa man yung tarong magtubag pod. O sa wa tarong magtubag, itubag na tika in terms of nationality, Hudyo siya. Pero in terms of ecclesiastical ta magbase, Katoliko siya. Wala kami. Diyon sa Straight to the pagkakatoliko ni Jesus nga Domingo. Ha? Kagapo, Diyon sa matana ko sir. pagkakatoliko ni Jesus nga Domingo Ay sa, man mo. are ko daig, kada lang. Unya na nang imo, mabutan ta diha. Domingo naman mo sa Jesus sa Ay sa nang imo kay maabot ang Sabado Domingo ani layo sa kita sisyo. Ah, Daig. Usa daig. Ang sa to imong isa ka buok iskalar. Ay sa unya na lang imo kay mo entertain ko nimo ron. Kadali lang. Usa kadali lang. Na isa diri sige sa ingon nga isa ra ka pangutana ya kanya karon dagang kayang gipangutana. Oh, ayan ang pangatik. Pagkatao ni Jesus. Subayo na to pagkatao. Ay sa unya na lang imo, unya na lang imo. Dahil isa ka Bible scholar sa Sabadistang nag-statement niya Roman Catholicism founded ni Constantino. Okay. Ingnan ta kag tanan kay ang among mga Bible scholar Lagi. Dali kayo na pag-ingon nga tanan. Dali kayo na moingon kag tanan. Hinganli, isa ka mo ka nang giingon ni mong tanan. Para napo kay mahatag tanan. amo nga mga scholar dili na musulti sira usa. Kaunsilon pa na sa iglesia nang musulti ana. Ano to tubagon ka tubagon. Hatagi ko isa ra ka ngalan sa Bible scholar. Bahala na lang na kung sa iyang statement. Dili lagi nimo matag usa kay before mo pagawas og usa ka doktrina statement ang tanan mo aproba na considered na nga ang tanan mo oy nag doktrina. Ani ba? Panalitan karon Brad, moingon ka kinsa man nga Santo Papa nagproklamar ani samde ana makahatag man me. Buot. Pero kanila ang imo scholar wa man kay mahatag. Pasabot ba nga kaning giingon nimong tanan nga Bible scholar wa ni mag-exist? Straight to the point. Kay dili may one man rule. Aprobahan na siya. One man rule. Aprobahan na siya. Gitawag aprobahan na siya sa council nga kanang imong statement pwede ba na siya dawaton og dadon sa publiko. Mao na nga gi-consider na siya nga tanan generalization ang among pagpagawas. Sige, walay mahatag. Sige, way mahatag ni, way mahatag dila pulson. Wala na ko Virgil Eugene. Asa daig. Dili na lang ko mamugos nimo kay in the first place ganina ra ko og pinangutana nimo wa kay mahatag. Lagi paminaw. Straight to the point. Si Blanco inyong gingadlan nga Subayo dili ka naghimo na to pagkatao kay wala pagkatao ni Jesus kay Domingo tama ka. Kami wala tong i-approve unya iyo ding i-issue. Brad, Ako siya. Sumuod naman kining imuhang topic Sabat, Domingo, Sabado. Sumuod na ni kayo. Naka-refer ta dire. Bro, gapo. Oh. Ang tana ko. Okay, bro, unang pangutana. Sabaga ha. Bro, Una tubag. okay. Magbista sa Biblia nga teaching. Kung magbista sa Biblia nga teaching, nabatay authority nga kitang mga tao nga nabay authority ang church nga mag-usab sa sugo sa Dios, wala. Basis Biblia, San Mateo 16:19, San Mateo 18:18. Kaya ang pangutana, pwede ba magbuhat og sugo ang tao diha ang Kristo? Wala. Pwede ba magbuhat ang sugo ang tao diha kang Kristo? Kung ang tao gitagaag authorization, kung ang tao gitagaag authorization ni Kristo pwede. Pero wa ka tagay gatumutumo ra kang imo, away ayun na lang. Sabag mo tanay, Straight to the point. Yes or no kanang Straight to the point mabuhat na. og kasuguan may tungod kang Kristo. Subaga, yes or no, kung mabuhat ba kita, ayan ang authorization kay Kristo. Sugo naman Yes, listen po. Importante man ang authorization. Gama-gama kag sugo niya wa kay authorize. Wala gyapon ka. Straight to the point. Ang mo bro mo ni oh. Sabaga sa tawa na tanay ka Julito di man mo tabago ako ang utana ko. So sige. meaning kasi Kristo na isugo, gihatag kang Moses. So buti pasabot ba nga kita mabuhat og sugo nga diha kang Kristo. Pwede ba ta makabuhat? Yes or no? Og sugo diha kang Kristo. Ani ba? Di ba giklaro na sa paminaw ha? Di ba giklaro na paminaw sa ariha? Di ba giklaro na sa Biblia ningon si Kristo? Ang imong idili diri syuta idili sa langit. Itugot sa yuta itugot sa langit. Paminaw sa para makasabot kag tarong. Ay, wako nang Di ba utana lagi. laminaw? Kana layo kayo. Brad, naminaw ko sa imong pangutana, paminaw sa kung tubag. Kayang yawa gani og si Kristo nagistoryahanay, naminaw ba yang yawa? Ikaw di ka maminaw, labaw pa ka siyawa ni.
Straight Uy, to the point. tapan ang pagdiyo. Paminaw ha, paminaw. Paminaw. Gusto mo kang katinawan? Tiyo, sabon ang punta na sa'yo na kayo. Sige, paminaw sa kong tubag. Kaya nakuha na nako ang imong punto. Sa pagdini mo na Lagi, mabuhat usbon. sa Kay balo kung muambak nga lagi nakakisto. apuntas kinsay. Brad, kay balo gyapon ko ana muambak lagi apuntas kinsay ga usab sa Sabado ngadtong Domingo. Dili. Ayaw, dili na mao. So, Wala. booking gyapon ka. Dili na mao, bro. Dili na mao. Ano ka, Paminaw sa on style. Kaya kang amigo na ko eh. Ganyan na. Kung tanan ka dito, ikaw Gyapon ang inyong style no. Ikaw, Street ana, to the pangutana point. ko ba nga, nangutana ko ba kung si Kristo naghatag og kasugo, kita ba naabatay katungod nga mag-usab tag sugo nga na kang Kristo? Yes or no? Na ang sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo na. Pero kamo wala mo ikatungod. Okay. Straight to the point. Okay ha, Kay bisan pag duplicate nga yabi Brad, sa kay bisan duplicate nga yabi wag mo tagain. Ako mutana si Mabra layo na kay tanan. Street to Ano the mutana ba mo ni? Oh, yes or no hat baga. Ana ba mo ni? Oh. Naabay. Yes. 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 Okay. So meaning di Di okay naman ay ka di ay. Karon kini yes man ka nga dunay authority ang kuan. Asa man ay gikan nga authority? Sa Aman. Iglesia sa Roman Catholic Church or authority gikan sa Dios? Authority na gikan sa simbahan Romano Katoliko nga gitukod ni Kristo ug kanang simbahana mao nang gisugo ni Kristo. authority gikan sa simbahan. Straight to the point. So meaning, Oh. meaning De, bro, so ang meaning bro, Seventh-day Adventist General Conference ganitong halag maguwang paytanduay. Straight to the point. Bro, Eugene, kaningon ka man nga Catholic Church has a right laws to Jesus Christ. At pangutana, kuyunan ba nimo nga kana nga sugo butbuot lang sa inyo dili ka Kristo? Unsa to. Lingon ka man nga yes kay naay authority ang Roman Catholic Church nga pag-usab sa balaod ngadto sa pagbuhat og law ngadto kang Kristo sa inyong pasyon mahal tawa atong basahon ay sa inyong Catholicism atong basahon mahal Sa may tinuod pasyong mahal Catholicism. Catholicism lesson dili pasyong mahal. 22 the commandment of church the first the second commandment akong pangutana diri nga statement ingon man ka Catholic Church has right Unsa nga libro? Unsa nga libro na? Catholicism, page 133, ang title, lesson 21. Kaningon ka man nga, pag-usap sa bala o pagbuhat, church. Okay, mangutana ko nimo, the church has right make law from Jesus Christ. Ningon, imong giunan nga at church. Ha? So meaning di ay dili di ka uyon nga si Kristo nagsugo magbuhat mo kasuguan. Church only lang ang iglesia. Ang simbahan gani unya kanang simbahan mao na ang gisugo ni Kristo. Naa diha ang otorisasyon. Kung unsay gihimo sa simbahan pagbuot nas Ginoo. Naminaw manggali ang Ginoo sa deklarasyon sa simbahan dito sa langit. O dire Oh, ba? padulong dito sa langit. Kamo pa ka kita pa kang membro lang. O sige, kaningon ka man, Giingon sa Biblia, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang imong itugot diri sa yuta, itugot sa langit. Wala mo ingon ang atong Ginoong Kristo, ang idili dito sa langit, idili diri sa yuta, ang itugot sa langit, itugot sa yuta. Okay. So naa sa simbahan ang otorisasyon, wala sa inyo ha. Straight to Okay, the mutana point. ko, sige. Kung kanang imong gikutlo nga libro nga Katoliko, kung imo nang gamiton sa Katoliko, wala ka magbungkag, nagpaligon kas ka matuoran. Hapit Okay. naman nagway mo na Katoliko ani. Okay, Straight to the point. bro, kaningon ka man bro nga ang authorization sa matud pa sa Mateo 16 nga 19 ang authorization sa yuta, authorization sa langit. Sumala sa imong sa imong pagtubag may ang authorized nga ang Roman Catholic Church. Okay. Sa Mateo 16:18, mabasa ba diha nga ang Roman Catholic Church adunay authority na wala? Original na. Ang Mateo Wala. 16, Na ba kay ningon ka man nga ang Roman Sa- Catholic Church sa has to, authority to sa make to? laws. o sa Okay, to, wala na yun. Mateo Okay, 16, Ako, wala 18, na to. pagtukod man nagsimbahan, dili man na otorisasyon, ang otorisasyon nara mas 19. Maybe. Oh, Gani, ayaw, kay correction na sila, matana ko si mga, gani, ingon ka man nga, the Catholic Church has right make a laws from to Jesus Christ, okay, ang nay authority, ang Catholic Church, ingon ka nga, si Christ, ang dili sa yuta, ang authority sa yuta, authority sa langit,
atras ta sa 18. Pwede ba nimo manganlan ang Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church kay kung dili ka makanganlan ana, so Okay. dili na mo ipasabot There's sa tas. Paminaw ha. No? Paminaw ha. No? Paminaw ka sa kuntubag ha. Ayaw sapaw-sapaw. Ang giingon ni Daig, sumala sa masabot, dili sumala sa mabasa. So direkos katarungan ni Daig. Ayaw sa lagi ba? Ayaw pagsapaw-sapaw. Sige. Oh, Sorry. direkos giingon ni Daig nga sumalas masabot dili sumalas mabasa. Kay kung bali-balito ko na to nagbasa ang Biblia sa original nga translation, wala magngalan si Kristo sa iyang simbahan. Kay ngano man, Amen. in the first place, dili man bias. Paminaw sa, dili man bias ang atong Ginoong Kristo. Kay kung iyan ang gingalan la, iyan ang gipangalanan, dagan ang magklima na, gaklim na magaling mo wag ginganlan na. So as far as the Bible is concerned, kanang simbahan nga gitukod ni Kristo eksistado na. As far as the history book is concerned, mga ligong kasaysayan, bisag kamo aminado kaninyong mga libro, ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. That is why kanang otorisasyon nga naa na sa 19 walay laing gitagaan na si San Pedro nga may una Santo Papas Katoliko. Og namatay si San Pedro, wa na niya gipasa ni Ellen Goldwright. Kay kung Okay, nagduda mo ana kanang otorisasyon, pangita mong tao kinsay gibilinan anang yabe sa gingarian sa langit. Kay mo na itong pabunyagan, mo na itong pasakupan. Dili ako po tanang bro. Muna po tanang. Ay, kadali lang, unsa may concern nimo? Unsa man imuhang pangutubag nimo? Niuyon ka ganina nga ang Roman Catholic Church has a right authority. Mao gani lang si Mahana, giuyunan ako na. Unsa man tinuod na? Ha? Wa nimo nanli ang Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church. Bisag wala lagi hinganlan, pero mao man ang simbahan na Roman Catholic Church na. Asa sa? Bisag wala lagi hinganlan, pero kanang simbahan ng gitukod ni Kristo Roman Catholic Church mo na. O tawa lang yaw. Yangkon mo. Ingon siya ang Mateo naniara man na. 16:18. Walay mabasa. Straight to the point. Niingon ganina ang Mateo 16:18 way mabasa. Karon niingon na pud ka. Amay tinuod na. Amay Bisag wala tay mabasa, pero kanang simbahan nga gitukod ni Kristo mao na ang Roman Catholic Church. Kung i-deny na ninyo nga dili Okay. Roman Catholic Church, sige sa man tawhana gyud nagtukod sa Katoliko, si Daig giingon sa si Constantino, hantod Okay. karon wala si nahatag ebidensya. Nya mga tawo na man sa nakubalik. Straight to the point. Salamat brother. Direto na pod. Pangutana, unsa nang yawiha ang gihatag? Yawi sa motor, yawi sa truck. Otorisasyon. Otorisasyon. Unsa ang otorisasyon? Ha? Unsa ang otorisasyon? Otorisasyon sa paghimo og balaod diha sa sulod sa simbahan ug unsa idili sa langit, itugot sa langit. Unsa nang otorisasyon nga gihisgutan diha? Nasulat na o pa nasulat? Ha? Isulat na. Tanawa ang Biblia tungod Wala na. putana radical wag yun. Nasulat na ba? Ang Isulat na. Dara o. otorisasyon. Dili, nasulat basahon na ako. Panahon. Isa. Nasulat. Nagsulat. Kinsay nagsulat? Ang nagsulat ana si San Mateo, Santos sa Katoliko, dili sa Sabadista. Sa ato pa, wala labot. Oh, tanawa. Ang isda makuwara sa iyang kaugalingong baba. Pag-ingon ako kaganina, asa paminaw sa. Pag-ingon ako kaganina nga si San Mateo, Santos sa Katoliko ni ana din siya. Amen. Palakpakan. Palawa pangutana. Oh, di pakpak pa imong kaubang sa Badista. Palakpakan namin. Paminaw. Ning ingon man kasi San Mateo nagsulat. Bot ba ipasabot nga walay labot ang sa Brad. Ani ba? Case close. Ngano? Ani ha? Paminaw sa ngano? Pag ingon nimo ganina, sa? Paminaw sa. Pag ingon nimo ganina, paminaw sa ayos sa sabaw kay klaro na to. Klaro na to ba? Sa paminaw ha. Pag ingon nimo ganina, paminaw, pag ingon nimo ganina, kinsay gasulat sa Mateo? Ni anak ko ang nagsulat sa Mateo, si San Mateo Santos Katoliko. Unsay gitubag nimo? Amen. Di palakpakan. Ang nagsulat. Oh, case close na. Si Mateo. Wala. Dili man nila Santos sa inyong simbahan. Ayaw nagdapat ibangutana. Case close na ta.
Wala na. Wala na. Case closed. Kay nasulat na. Kaneng ang isa paminaw sa Ipit na. Listen, wala Ipit na. Di na mo tubag. naipit. Ikaw ning naipit. Ikaw ning naipit. Tanawa ha. Ang imong imong Brad, ayun sa sapaw. Ang imo karon sa paminaw ha, para maklaro nato niya. Lagi sabay mataas man ginato niya tong conversation ro no. Ani ha. Brad. Ayaw ko baga sa imong pangutana. Paminaw ha. Lagi kadali lang ha. Ayaw sa para maklaro nato ba. Magsapaw-sapaw maga. Ayaw ko patubaga sa imong pangutana nga mismong ikaw akong gipangutana wa kahatag og tubag sa imong giingon sa paminawa sa imong giingon sa imong confirmation sa imong caption Catholicism is a false religion imong gituldukan nga ang simbahang Katoliko maoy tinuod kay nga naman sa taas atong konversasyon nakapangutana ra jud ka kinsa may author kanang libro ni Mateo ang imong gipangutana sa ako na, di ba? Ang gitubag nako mauni. Paminaw sa sabaw. Ako'y paminawa kay during to nga ang minaipit na ko ani ba? Ipad, lupad nilo, lupad. Paminaw. Ani ba? Brad, ani ha. Sa lagi maminaw ko ni Muron, paminaw. Ako sa pa-explain ha. Paminaw sa, nag-explain na makagsige. Wa ka nang minaw, pangutana. Nera. Imo manggiangkon karon nga si Mateo may gihatagag yabi og si Mateo nagsulat. Buot ipasabot nga wala nay labot ang Santo Papa nini. O yun ka dili. Di ani ba? Tubagon ako na no. Pero ani lang, ma-explain ko. Ani ha. Diyan nangutan na kagag, di ba nangutana ko nimo. Ayun sa sapaw lagi. Tubaga ako pangutana. Ayaw sa sapaw. Kadali lang ayaw sa sapaw. Ano nagsulat pa mang Santo Papa nga nasulat naman ang tao nga magsapaw-sapaw gani ani nga atong programa bisag imo pa ni paagi na siya nga siya pildi na gyud sila toge. Tubaga ako pangutana. Tubaga ang pangutana. Dira, paminaw sa. Lagi mo tungag wala. Paminaw sa. Ayaw sa ba? Sa man di man minaw inoon. Paminaw para tinaw kayo ang pangutana. Paminaw, nira. Kay giangkon nimo nga ang Yawi mao ang nahisulat na nga si Mateo may nagsulat. Buot na ipasabot uyon ka nga nahisulat na ang Yawi ug dili na pwede ka magsulat. Sige, paminawa ko ha. Paminawa na ko na lagi na ko na akong punto nimo. Paminawa ko ha. Paminawa ko. Yeah. Dad. 2 minutes explanation. Paminaw sa. Mo explain ko ha. Paminaw ha, paminaw. Sa imong paminaw ba? Ayaw sa nang rules mo ka dinhi di bate. Explain 2 minutes dahil maminaw na pud kanako sa pangutana sige na. Okay. Ani ha. Ani. Mga igsoon, ang caption niya Catholicism false religion kay man-made doktrina unya pagan doctrine. Gi-question ako siya nga unsa man ning Katoliko kinsa ba jud gatukod og dili si Kristo? Asa paminaw sa lagi ba? Ayaw sa sapaw. Ayaw sa sapaw kay mo explain ko. Ang pangutana. Ayaw sa maminaw ka sa kong tubag dili. May tumaga ayaw ilis. Ayaw sa lagi, ayaw sa paminawa sa ko. Bahala kung sa akong itubag, ayaw kung buti sa akong itubag, kay dili ni debate. Tagaan man ka ko ni mag 2 minutes explanation. Ngano mo sapaw man ka? Maringaw ko yun ba? Wait lang. Moderator. Pahiloma sa. Paminaw lagi. Ay pag-abot sa gitawag og kuan. I-moderator na paminawa ko ba? Paminaw lagi. Di na lagi ka kaipit. Ayan o. Paminaw man ka. Panlok man ka maipit sa kuha. Ang akong pangutana kay ni angkon man ka nga ang yabi mao ang nahisulat ug ang nasulat si Mateo. Buot ipasabot kining yabiha kining pulunga dili na dungagan. Uyon kani dili. Ayaw sa lagi ba? Paminawa ko sa kong explanation. Minaw ka kay paminaw ba? Sige to gani good. Question ka nako regarding aning imong caption. Kung di ay si Kristo'y nagtukod sa simbahang Katoliko kinsa man. Ang imong gidaganan dito kas Daniel 2 nya gibasa nimo dito tagna pa di ay dawara ba gyud ay nabutang dito bisag kanang tawag ani ni ang gi-statement yo dito nga Roman Catholicism founded by Constantino. Now karon
kinsa ba sa Bible scholar ninyo nga nagtugan nga Roman Catholicism gitukod ni Constantino? Kay supposedly ba kaya protestante? Sumala Sa pao lagi ba? Oh. Supposedly protestante ra ba ya unta to kung gipangayo nya imo man gipresentar ning imong Bible scholar. So ikaw pa lang daan nagpresenta na ka nga kamo di ay protestante. Now, question, sa daghang biblical scholar ninyo kinsa sa isa wa kay nahatag? Why nahatag? Why nahatag? Ay sagsapaw. Kay dapo ko 2 minutes. Why nahatag karon? Nangutana na ka regarding aning San Mateo 16, 18, 19. Ayaw sa lagi sa unsa man ning matanawa lagi magsapaw-sapaw. Siya kay gagama sa iyang rules niya sa po mo supap. Nagkonklusyon man Straight to the point. Ato ihatag nimo general karon Ayaw sa ba? Ayaw sa paminaw sa ba? Paminaw Paminaw kanang sa ba? nga paminaw, paminaw po si Kapo kay ngano ang imong konklusyon mali. Natural nga sapawan ta ka kay mohatag kog Bible Ayaw pa, bahalag mo na mali. Bahalag di ka kadawat sa kong konklusyon. Paminawa lang, di ba ni debate? Mao lagi nga. Oh, bahala na kang muhatag ang konklusyon nimo. Okay. Ani ha? Para mahuman na ta. Inani. Pag gingon nimo, kinsa ba'y gasulat aning Mateo? No. Gitubag ka nako si San Mateo o sa kasanto sa Katoliko. O sa gitubag nimo, amen. Diri pa lang daan. Humanang debate. Ikaw na mismo nagingon nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo si San Mateo Santos sa Katoliko. Di ayaw na pangutana kung sa panagitawag na to authorization dag nasulat ba nagwala. Kay it is close na na. Ipit ka. Ang atong Yes, pag-amin close na. gisulat ni Mateo, bago ni amin nga Santos sa Katoliko. Oh. Ngano niingon ko gisulat ni Mateo lang. Pag ingon ako ko sa kasantos sa Katoliko, niingon pagali kag amin. Ang atong Di ha pag-amin pala nga si daan. Mateo may nagsulat. Humana ang debate. Wala na debating mahitabo. So ayaw na pagpangutanag balos. Kaya nga naman, ikaw pangutanon, wa kay nahatag turog. Ipit lagi ka. Ipit lagi Kung ka. sino naipit, ikaw rin ang naipit. Ay kalimot ang isda, buwasos ka o galingon nilang baba. Straight to the point. Ano, ipit ka. So, Brad. Tungod kay. Salamat kasi mong pag-amin ha. Amin ba? Unsa gali meaning anang amin? Unsa meaning sa amin? Unsa man? Tanawon sa nako meaning sa amin. Meaning sa amin. Ang kahulugan sa di na maminaw, gitawag na Listahan sa mga pulong. Amin. Basahon na to ha. Wala na. Ang amin. Ipit na, sigapo. Usa ka pulong sa Hebro nga nagkahulugan tinuod kini. Matinuod unta kini. Pag ingon nako ganina nga si San Mateo Santos Katoliko, amen ang gitubag. Palakpakan. So, Cross, wala na ay pangutanang mahitabo. Undang ang debate, kumana. Ikaw na mismo nag-ingon na. Naipit na. Sige. Lain topic. Bro, gapong, mutana ko nimo. Sige. Tutan ta Hindi, dutan. Si Mateo Hindi may nagkatan si Bible scholar, dutan. Sama ka. Si Mateo may nagsulat. Mulikay ka ni kay ipit na ka. Si Mateo may nagsulat. Pasabot nimo. Wala ta mulikay ka in the first place. Si San Mateo gilubong sa simbahang Katoliko. Gipasidunggan isip Santos na as Katoliko. Ang imong response, amen. Di Paminaw lagi paminaw. Ang akong pangutan na gisulat na mangyawi nga mao ang punong o gisulat ni Mateo mao tong lingon kog amen. Karon ang pangutan na buot ba ipasabot kompleto na ang yawi o kulang pa? Si kumpleto. Gihatag bago din ng Kristo kulang. Amen. Wow! Di amin na po! Palakpakan! Kunya ang gitagaan anang yabiha. Brad, ang gitagaan anang yabiha kanang nasan Mateo 16, 18, 19 si San Pedro Santos gyapon sa Katoliko nga naa gilubong sa simbahang Katoliko Basilika. Ano gitungagan ninyo katikisin nga ni angkon magkagkompleto na. Ani ba, Brad. Kanani, Brad. Oh, Kanang otorisasyon na, Brad, ang gitagaan ana si San Pedro. Amen? amen. Pero gisulat na yung tag-iangkon nimo. Iangkon nimo. Unya si San Pedro. Akong pangutana. Unya si San Pedro. Paminaw ha. Kompleto naman ka. Paminaw sa lagi sa atong klarohon. Pagkahuman ni hatag ni San Pedro, ikaw ram na naipit. Pag ingon nimo si San ni amin na si San Pedro gitagan. Si San Pedro usa ka santo
dokumento sa simbahang Katolikong gipasidunggan gipistahan nga naa gilubong sa simbahang Katoliko. Amen. Bakat na. Ebidensya. Hatagi kog ebidensya nga si San Pedro wala gilubong sa Katolikong simbahan. Ang ebidensya dili Katoliko, Romano, si Pedro Sige, dili Romano. Karon, pagkamatay ni San Pedro, pagkamatay ni San Pedro, asa gibilin niya ang otorisasyon nga gihatag niya gikan ni Kristo, asa man tong yabihan niya gibilin? Kinsay gibilinan? giingon sa Dios, tao ang gibilinan. Yan o. Yan ang Yahweh. Kinsa tawana? Kinsa tawana? Giingon sa Dios, tubag. Paminaw tubag. Dos, 3:16 ang tulong sa Dios. Sabay na sa diyan, ningon si Kristo. Tanawa ningon si Kristo. Si Kristo atong pasultion. Ayaw nang kaugalingong pangunahuna nimo. Oh, sige. Ningon si Kristo ni San Juan. Ingon siya minaw. Atong pa istoryahon si Kristo. Sige. Ningon siya. Si Jesus mingon siya. Mingon kaniya. Sa San Juan 21 18. Sultihan ko ikaw. Sa batanon pa ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon. Og makaadto ka bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inigkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot. Og lain na ang magbakos kanimo og dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. 19. Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si San Pedro mamatay og aron magpaghimaya sa Dios. Unya giingon sa Biblia ha, lain na ang magbako sa imong katungdanan. Sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 20 niingon man, kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ngayang puloy-anan og naauntay magpuyo niini og nasulat usab. Aduna untay mo puli kaniya sa iyang katungdanan. Pagkamatay ni San Pedro, kinsay ni puli sa iyang pagkatungdanan isip tighawid sa Yahweh or authorization sa simbahan. Tana ko. Sige po. Tubaga. Okay. Ang naghawid, first Christian. Nga mao sila. Paminaw. Kinsa tawana? Ingon si Kristo ha, naay mo puli sa imong katungdanan. Singular na. Paminaw. Wala mo ingog naay mamuli. Naay mo puli. Ang nahilan nato sa kasaysayan, si Ignatius nga Sabbath keeper. Good! Karon, pangutana, nasayod ka ba si Ignacio o sa ka-obispo? Obispo siya sa Sabbath keeper dili. Good! Pangutana, asa man siya nahimong obispo? Sa simbahang Romano Katoliko o sa Seventh-day Adventist General Conference? Kay Sabbath keeper si Ignacio. Asa man siya nahimong obispo? Sa Roman Catholic Church o sa Seventh-day Adventist General Conference? Asa ning duha? Sa Sabbath keeper. Kay Wala Sabbath ko keeper mangutana gunsa si San Ignacio Sabbath keeper ba? Ang mangutanan ako, asa man sa nahimong obispo sa simbahang Romano Katoliko? Uning niyang sa gitawag nato og Seventh-day Kay Adventist. Sabbath keeper si Ignatius. So ako mangutana. Sabbath keeper ba siya? Now, usa sa inyo ang gibasihan sa inyong mga magwawali, diri ko mo focus. Si Ignacio mo ay nagtukod sa Roman Catholic Church. Tama ba itong ilang gipamulong? Ambot nila. Kay Sabbath keeper si Ignatius. Nangambot na. Sabbath keeper si Ignatius. Ang uban. Straight to the point. Sige. Sabat keeper man ka siya. Sabat keeper man siya. Unsa nga klaseng sabat yang gibantayan? Sabado, Domingo. Hatagi ko ebidensya. Okay. Ebidensya. Paghulat. Ebidensya nga si Ignacio. Latina Vulgata. Nagdeclare na Sabado ang atong higpapahulay. Sa may Latina Vulgata na si Ignacio dia. Saan na sa mga patay na mga si Ignacio noon? Kasi patay si Ignacio. Patay na. Hindi ba? Asa imong ebidensya nga si Ignacio nagbantay sa adlaw Sabado? Ebidensya. Gusto juga? Karon. Hatag.
Karon og mas sulti na to mapabatuhan Ana. nga Ignacio Sabat Kiper. Tagay ko. Oh. Tagay ko. Sige. Okay. Og mabasa na to maghinulsol na nga. Ay sayaw pagkapini. Hatagin akong ebidensya. Pagka-finish. Pagpagkapin pa mga dagang advertisement. Nabasa na to Ignacio Sabat Kiper. Ignacio. Lantawa. Daghang pamatuod. Sige. Mo tana bro, bes. Sir. Ay sa nya na kay klarohon na kunis daig. Ayo sa. Sige. Okay, klaruha. Kay para makahinulsol ka. Uy, inulsol. Oh. Brother Gapo. Kung Katoliko laing no nimo ginulsol kada adlaw ginulsol. Abutan ka ano mo nangadto bulangan og naingon pag ginulsol na mo. Street. Sige ebidensya. Si Mina ipit just daig anida. Nera, ebidensya. Oh. Nera ang ebidensya. Okay. Ignacio is Sabat Keeper ni ala. Lagi unsa sabat yang gibantayan. Aga research ka Google. Okay. Saint Ignatius. Saint Ignatius. Sabat. Sabat Keeper. Sige. Derita. Dere. Sige. Usa nga verse. Kanang source ha. Usa nga verse na be. Be. Basahon ako ning letter ni Ignacio. Basahon ako ning sulat ni Ignacio. Nasayod ba ka si Ignacio usa ka church father? Yes or no? Charles Father Ayaw siya sa mga sa Sabat bro. Keeper. Ayaw sa bro. Ayaw sa bro. Kanang tagin nga Good, mabasa good. sa Sabat Keeper. Good. Sige. Huwato na ko na yung giingon si Ignacio Sabat Keeper. Kaya dire, gisearch na ko. Wala pa'y nakitaan. Okay. Ugmaan kita ni Ron. Naalagi. Sige. Okay. Bawa, pwede mo tana bro. Ha? Kay klarohon na ko ni Slaig. Kay diring si naipit, nagid siya ani ba? Naipit lagi ka. Oho. Dire. Daghan ang view, mga comments mga naglantaw. Dire. Papamatun ana to nga Sabat Keeper si Ignatius. Sige. Legal nga source ha. Ayaw ko basahin anang Jehovah'sWitnesses.com, mga AlienGoldWhiteWriting.com. Ayaw na, kaya di man na source nga. Legit. Kanag yung mga legit nga source. Hadlok. Masawan, di na Sa kabudawan ni. hadlok. Sa hadlok. Sa ipit na ka ni. Standard na imong gibasa? Katolik ko sa inyong tuhuan nga libro. Dili. Without using the Catholic reference, pamasag laing referensya dia. Ayaw ko basahin anang mga dokumento protestante. Daon sa Sige. Dara. Si San Ignacio, paminaw ha. Si San Ignacio, obispo, matod mo, church father. Naigiingon siya sa iyahang letter ha, sulat ni San Ignacio mismo. Where the bishop is, there let the people gather. Just as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Kudawat, magkano yung isuat? Okay. Unsa imong gibasa di? Sulat ni Ignacio na, yan ang letter, church father siya. Sabton na be, sabton. Huwag na Sabta ha? Where the bishop is, there let the people gather. Just as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Sabta. Managis gutan dihang adlong igpapahuli. Si Ignacio ang atong gibasihan. Ignacio Mauna sulat ni Ignacio. Karon kay niingon magpre si Ignacio. Atong basahon na. Binisayon nato. Atong binisayon. Sulat ni Ignacio ha. Kung asa ang mga obispo na diha dada ang mga tao para magtapok. Let the people gather. Just as sa samang pagkaagi. Kung asa si Kristo na usab ang simbahang Katoliko. Mooyon ka bas giingon ni Ignacio. Katoliko laging dili Romano. Ang akong Sa ko mga tanag Katolikong dili Romano. Lagi. Yun lagi ko ana kay di man na Romano. God, wala na. Sabat Keeper Kiss close na. Kaya sa imong ebidensya Sabat Keeper.
Asa imong ebidensya sabat? Ignatius the Sabbath keeper, Lord's Day, good writing, November, nira, lantawa. Oh, Ignatius basa. the Sabbath, the Lord's Day, since Jesus and the Apostle keep the Sabbath and the holy days. Lantawa. Unsa adlaw? And the Lord, nira, ingon siya, Sa lawa. Jesus and the apostles keep the Sabbath and the holy days. Si Ignatius po, Ignatius is the Sabbath. Ipadayon. Ipadayon. Wala. Nabasa na nga sabat. Ang sabat Ipadayon. Sabat lagi unsang klaseng sabat? Who the most, Nangutan ako nimo Sabado. Wala na may lain sabat niya bro. napay, Saturday man gina. Sabado man gina. who the most, who profess Christ not on Saturday. Minik Unsa nga source imong gibasa? Unsa nga source imong gibasa katong sundan? Unsa nga source imong gibasa katong sundan? co-writing, co-writer, Sa- news, church history, Ignatius the Sabbath. Unsa imong kuan Ignatius de Sabat? Kuha na referensya bro. Kuha na referensya. Kuha na. Ignatius de Sabat. Na, Save na pag- Ignatius de Sabat. Kaya nga na yung mga followers, kaihihi na, hindi sa ko, kay puno ang pantong. Unsa founders og kani founders og Co-writer, co-writer, Mangki sa ko. writers. Co-writer. Unsa may sa kadali lang ha, unsa may imong gi-search dana sa imong Google kay ato kay daghan kay diri mga link nagawas oh. Dara writer. Oh. Kini. Dara. October 17, 2019. Kani. Writers. Church of God News. Ay sa kuan man ni. Di man ni Katoliko. O di man ni mga ecclesiastical leader man ni sa mga laing simbahan. Bro, kaya wala man si Kon bro. Si Daig bro. Mutana ko bro. Kasi kadali lang ha. Since Jesus and the apostle keep the Sabbath of the holy days, why do mass who profess Jesus not observe him? Many claim that Ignatius of Antioch had writing that show that the Sabbath has done away by the early 2nd century. The misinformation is overall the internet. Something yung gibasa ganina. Because the Living Church continued to following publish something yung gibasa ganina nga Jesus Christ. Asa man nga kuan, asa man nga statement niya gibasa. Because interested term sa kadali lang nga kay sundan to yung gibasa. Daig unsa man nga kuan, kani bang title nga imong gibasa did Ignatius Antioch related Sabbath was replaced by some erroneously called the Lord's Day mo ne? Dira ang title na ko, Saint Ignatius observed a Sabbath. Tubag, co-writer. Ignatius the Sabbath and the Lord's Day, co-writer. Ayun siya, Ignatius Sabbath, the Lord's Day. Sa lahi man title sa kadal lang ha. Lahi man yung title sa kong gibasa diri sa KOG. Unsa nga issue na sa KOG mo kay ang issue na ko diri is October 17, 2019 man. Ang issue dili November 21, 2020. Kadali lang ha, narigya po yung source diri nga KOG. Dead early Christian since the Sabbath from Saturday to Sunday kani? Lahi po na. Naado ito pa. Lahi. Asa man ini nga KOG? Sa kadala kay dagang kayo sa mag-search ako aning giingon og KOG writer. KOG writer sa ta. KOG. KOG. Bad shot pirmig sa balista. Sakpa na ka. KOG writer Ignatius really teach the Sabbath was mauni October 19. Walay lain akong nabasa diri nga KOG kundi kaning ni ang gitawag na tong Did Ignatius Antioch. Kani Did Ignatius of Antioch really teach the Sabbath was replaced by some sa kadali nga mao ni Unsay mo ni? Ang akong gi-research. kaning since Jesus and the apostle kept the Sabbath and the holy days mo ni Wala na raw. Ay, ipatanaw sa ubos gamay ipataas imong kwan Ako nang ibasa. Ingon ni isa. Ingon ni isa. Ano to isa?
katong commentator ang now iya didaig mura na kurot og balik 500 wala na kay Mao lagi na. Unsay sinugdanan ana? Unsay sinugdanan? Sense basa daw. Una nga kuan. title Church of God News Bible News Prophecy Ignatius the Sabbath and the Lord's Day. Title History of the Early Christianity. Book writer Jesus Kana and the Holy Day. Ignatius and the asa Ako research dire kay murag lain ni nga kuan ako source. Ignatius and the Early Christianity co-writer. Naipit na ka sa Sa atong larohon eh. Ignatius and Early Christianity. Okay na. Sa kadali lang ha, di man makita na to diri. Dapat di pulong ng satuli, rest day na kundili. Dili basaha lang dia kay di na ko makita diri oh. Di na ko makita diri oh. Bago sa Lain ang kuan. Basaha sa nang imong source kay gikuha. Tubagon na ko ni isa sa kadot. Sultihan Basasa kay aminado na ha. Obispo si Ignacio og church father siya. Sige, basa. Sabat keeper, dili sa Sunday Dili keeper. sa keeper, sabat keeper siya. Paminaw. Sige, basaha lagi. Unsa nga sabat keeper ni Ignacio? May laing sabat sa Paminaw, Biblia gisgutan mao man ang kuan. Basaha lang iyang statement diyan na sa kog kay kanang kog. Asahan niya. Kanang kog dili na source nga legit jud nga kanang gituuhas kadaganan kay in the first place paminaw ha, ang imong source nga gikuha is ecclesiastical letter nga iyas mga laing sikta. Mao na kay So bisag mo ana dili mo tuo. Straight na kay to the Catholic sa imong tubuan. So without using the Catholic book, paminaw ha, without using the Catholic book, without using the ecclesiastical book, kanang gisuwatan ng Church of God ba news, gamit kag mga lain nga source nga gigamit sa mga dili Katoliko o mga Katoliko. Ang kuno nimo. Basaha gani. Ning conclusion magug kang di ka mo tuo. Karon ako Sige, co-writer, basa. Since Jesus and the apostle kept the Sabbath and the holidays, Oh. we the most who profess Christ not observe them, question mark. We claim that Ignatius of Antioch had a writings that showed that the Sabbath was done away by the early 2nd century. Ingon siya daghang ingon tamuta ang Romano Katoliko. Nga nag-claim sila nga si gitawag og Ignatius na giawi na niya, gilapay na niya ang Sabat sa Christian ni Kristo ug sa mga apostoles. Niyara ang continue. This misinformation is over. The internet actually. Gibasa nimo ang second stanza ana wala. Gibasa. Unsay gingon sa second stanza? As it turns out, the Catholic of Rome considered October 17 as the day to honor Ignacio of Antioch. Nito ka na, wa? Tiwasan, ingon na ni false claim. Ang sa false claim? Basaha ang second stanza. As it turns out. Basaha. Paminaw. Nasaksa na po ang namutol. Estelano. Imo di putol. Kinsa pa ni putol? Ikaw ang namutol kay gilapit nimo. Sige, basahon ako ang kompleto. Yeah. Since Jesus, the apostle, keep the Sabbath as the holy days, why do mas who possess the Christ not observe them? Many claim, daghan lang nag-claim, that Ignatius of Antioch. Apila, mabitaw nga, gibasa na ako question mark. Stick sa mga naminaw, apila ang question mark. Why do mas who possess Christ not observe them? Nana, nitunon ako. Ako pang i-mention, question mark. Sige. Many claim that Ignatius of Antioch had a writing that showed that the Sabbath was done away. Nahuma na by the early 2nd century. Tanawa ra ha. Nahuma na man di ay. The misinformation is over the internet. Internet. Actually, because of living Church of God, sa ilaha ra ba ning source, di ra ba ni inyo pod, dito ni amo. Continued to knowingly publish and distribute incorrect information about this. I conclude that was strong proof that was not doing the work of God in truth. It is also compound with other inaccurate
publication on church history after I left. Kinsa Okay. maning Sa iya kaning ingon? sa paminaw sa napay sumpay da sa ubos second stanza. Lagi. Oh. Lagi. Basahin na to. Paminaw sa magbasa ta. Lagi. Basa ha. Mulaban ba sa imo ha? Oh. It is turns out mo na ni ha. The Catholic of Rome considered October 17 as a day to honor Ignacio of Antioch. Period. Papa Delta. Samot kayo sa Papa Delta. Period. And based upon intentional mistranslation of one of this writing, many renowned Protestant scholars have participated in this. Many falsely claim that he showed that the Sabbath was done away. Oh, nakasabot ka na wa. Amen. Daghang Sabot ka na nag-claim. wa. Natawa. Gi-declare niya nga daghang bakat nga nag-claim nga ang Sabat gitawagdan away. Wala Paminaw na. sa O saban? kaning giingon dire sa statement sa maong sa paminaw ha. Kaning giingon sa ecclesiastical letter aning it turns out the Catholic of Rome considered October 17 as the day to honor of Ignatius of Antioch. Muto kani dili. Tiwasa lagi. Tiwasa. Muto baka na period mo na. Tiwasa lagi. And based upon... Opo, kana, yes or no? Yes or no? Basta ha. Nga imo Sus Ginoo ko Brad paminaw sa galalisay ta aning galalisay ta aning libro nga dili ato. Ecclesiastical letter man eh. Ang atong gipangita asa nga source nimo di ba? Asa nga source nimo nag-ingon nga Ignacio ang iyang Sabat Saturday. Ayaw ko basahi aning Church of God, kaning Church of God kay normal mo paboris ilaha kay namahulay sa nig Sabado. Man kay dili is de. Sa este, ecclesiastical na. So dito pwede makagamit ana ecclesiastical kini na standard. Sa to pa. Straight to the point. Nga naipit ka ni. Hindi mo ta maipit ana. Standard na dili. Okay. Panainaw na to, paminaw na to. Standard na dili. Standard na dili. Nasabtan ba nimo yung statement? Di ba? Standard ba na imong gikutlo? Lagi paminaw lagi nasabtan ba nimo yung statement? Nag-ingon siya. Kasabot kay ko. Standard ba na imong gikutlo? Paminaw lagi nasabtan ba niya? Standard na nga libre dili. Standard na dili. Ni yang basihan, paminaw. Standard ba na dili? Yes or no? Yan, paminaw ba? Paminaw. Standard yes or no? Dagal sa imong Katoliko nga. Standard, yes or no? Standard. Paminaw kay diha na pud kaning ipit. Kay ngano, di na man kakaipit. Naraw. Here is what Greek shows Ignatius wrote. in verse 9, paminaw sa standard ba na imong gikutlo? Yes or no? Nera. Kung moingon kag standard, ang usa sa mga author ani by Dr. GB Leafwood. Ngano moingon man ka imo ning i-reject ning doktor? Ikaw di ka doktor nya imo ning i-reject ning author. Nasabtan na? Kamo mga followers ni Gapo, pagtuon mo. Moingon mo standard reference, di na mo mutuo sa ubang history. Sa tanang nagsulti. Mangita og referensya, mga daga na po standard. Nga, ang inyong gikuanda, claimer man po. Dili man na standard imong gibasa dudong. Ang akong pangutana standard ba na dili? Sultihan ta ka ang nagsulat ani standard nga tao. Kay tao man siya. Standard nga tao, wala akong mangutana standard nga tao ba? Kanabang libro nga imong gibasa standard ba na nga libro? Yes or no? Okay. Sultihan ta ka. Natay standard. Yes or no? Natay standard. Atong lang tawon atong libro. Sa nga standard na? Atong lang tawon. Ikaw ha. Sige. Kamatuoran yagyag na to ni diri ay sig pangutloan ng Church of God. Normal kung moingon sila Sabado ipapahulay kay Sabado may ipapahulay na Church of God. Okay. Sultihan ta ka. Bot ba nimo ipasabot nga ipit kanining bahina? Diri dapita. Wa mata maipit ana. Brad, ang akong gipaningil ba, asa nimo nabasa nga si Ignacio ang iyang Sabat Saturday. Imong gikutlo ang kaning Church of God news. Question, nabay statement din nga si Ignacio ga Sabat og Sabado? Naalagi dili kay kasabot ana. Basa. Oh, Basaha. paminaw.
Paminaw. Since Jesus and the apostle kept the Sabbath and the holidays. Why do most Diba? prophets Christ not observe them? Asa lagi dagingon? Ignacio, Paminaw ang lagi, iyang sabat sa paminaw. Sabado. Ano man nga ang mga tao nga nag-angkon nga nakailang Kristo apan ngano wa man nagsunod niini. Ingon ni siya, many claim that Ignatius of Antioch had a writing that showed that the Sabbath was done away by the early 2nd century. This information is all the internet is over internet. Na. Misinformation nga. Oh, misinformation madira imuhang gibasa. Pangmasag encyclopedia. Pamasag ka ng dili bias. Sige. Ang inyong claim nga giusap ni Ignatius wala nagsunod si Ignatius sa Sabat. Standard ba na ang imong gibasa? Yes or no? Ano man? Naipit ba kani wala? Wala man to. Ako lang gipangutana standard ba na? Yes or no? Dara, ako sang subayon kung naipit ba kani o dili. Ay, sa. Sir Eugene, ako Ano bang imong gibasa? Standard na dili. Ako mag-asa. Sir Eugene, ako Ay sa unya na. Kaya itong klarohon is daig. Klaro ha. Naipit ako. Tawa. Standard ba na imong gibasa? Dili. Paminaw. Ang nagsulat ani standard gihapon nga tao. Standard. Wala ko mga tanag standard bang tao gasuwat ana. Kanang libro nga imong gibasa standard ba na o dili? Standard gihapon nga tao ang nagsulat ani ngano di pagkaputuan Sus, Ginoo ko bugoa. Common sense imong gititle sa imong kanya ikaw kay common sense. Straight to the point. Sa grade 1 section Tambes brad, makabalo gud ana brad, unsay standard unsay dili. Mao lagi. Ang inyong gibasihan nga standard ni para sa buha. Punta na ko, Bro Eugene. Isa, kaning kadaig sa amay mong standard ron. Sige. Sa mo pag-aplikan. Kaya di ba mo tuupod na ng inyong standard nga. Asa lagi imong standard? What is the Imong meaning libro. of standard? Okay, nara standard. Search Stop. niyo. Nara, standard. Wala ing makalabaw ani nga standard. Biblia. Sige. Basahin ko diha si Ignacio ga Sabado. Basahin ko diha si Ignacio ga Sabado. Kung basahon nimo. Basahon ako nimo. Basahin diha Saint Ignacio of Antioch nagsabat sa Sabado. Basahon ako nimo. Basahon ako Dobre nimo. na Sabado, unsa man na. Ang meaning ba? Burrito. Ang definition. Kay na niyang tapika na. Sundan ako siya diha. Basahon ako nimo. Nara, Dobre na basta. Sabado, maglibo mga tao na isa ra ka isin. basahon ako nimo. Isa ka isip. O iyang nakitaan siya sa iyang Siya. gidala sa Antokya ug sulod sa tibuok Kinsa man na? sa tuig sila nagtigon Kinsa man na siya? iglesia. Kinsa man na siya? Ug ilang ipanudluan usa ka dakong panon sa mga tao. Kinsa man na siya? Og sa Kinsa man na siya? Antokya, paminaw. Og sa Antokya ang mga tinunan didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon sa bersikulo 13 pag-abot sa Sabado na mahulay ang mga Kristohanon og si Ignatius. So kinsa may brad. Unang Kristohanon kinsa mang obispo anang tungoda sa Antioquia? Okay. Sumala sa inyong claim. Ikan kang Ayaw kay ginag mo ang claim kay moingon mi among claim di man ka mo tuo. Okay. Kay kinsa mang unang obispo ana diha? Di ba? At that time. Buhat unsi man na, buhat unsi. Unsi. Wow, 26. Ang sa original manuscript ana bro, ministerial dili priest, dili pud obispo. Sige. Kinsa may unang obispo diha? Sige bro, sige bro. Okay. Sige. Ako na po mutana ron. Okay. Hadlok na siya mutara si Moa. Sa hadlok mo utana, ikaw pa akong gi-question. Sige. Siguro na to na. Og kanang panahon nga nahimong unang Kristohanon diha sa buhat 1126. Unsang simbahan ang nagbarog ana karon? Abot simbahan na giilog mo na. Aron maklaro na to. Aron maklaro na to. Sabat Sabado. Unsa man ta. Bro, Hindi ko mutana ron gina nga signature sa sabat paper. Warrior na Katoliko. Giilog nila ang Si minaipit yung ko ani ba? naipit na. Bro president koy. Ang first Christian, gitawag na siya. Sige. Basahi ko gibidensya nga si Ignacio nagsabat siya Sabado.
Obispo man ka Ibasa na siya, dito. di ba? Ibasa na Obispo dito. man ka siya, di ba? Ibasa na O, dito. asa. First Asa man? Asa dia? Ano? First Christian. O, apil si Ignacio dia. Apel gihapon kay siya may sumusunod dito sa gitawa ko. Unsa man tuiga na himong obispo si Ignacio? Okay, atong latawon. Oo, sa tuig. Yun na siyo. May dila sa matiko sa English. Unsa man tuiga na himong obispo si Ignacio? I-search dia para makahibaw ka. Tabag Google. Dili Dili, oy, ano ano sa ba keeper man. ang inyong issue nyo ba nga asa mabasa si Ignacio sa Batkeeper? Ayaw mo gapon. Di atong klarohon kay atong klarohon. Resolve the Atong problem what klarohon you na. have. Solve the problem bro kay kanaman ato-ata man mo diya. Bayan kag solve the problem. Ganina rang na solve ang problem. Gini na kay naipit na ka. Wala pa. Naipit na- Pag-ingon pa lang nako daan si San Mateo Santos sa simbahan Katoliko kadako siyang amin. Si amin Sus, ako Ginoo ko. nagsulat ana ni balik Oh, mo na, ug mayon Si ka. amin ako nagsulat. Ayaw, karon. ayaw, ayaw, ito, Balikan ta ka. Balikan ta ka kay wa na gid Sige, unsa man tuiga unsa man tuiga siya na imong obispo. Unsa tuiga siya na imong obispo. Imo nang gibalikan. Karon wa nimo Unsa tuiga na imong obispo. Sa unsa tuiga na imong obispo si Ignacio. Ayaw sa dita mo dagan dia. Ayaw kog ligaw-lingawa. Ayaw kog lingaw-lingawa. Unsa tuiga na imong obispo si Ignacio kay apil man ka siya nang buhaton si 26. Ako lagi. Atong latawon. Latawon ako. Oh. Lingaw-lingaw man ko nimo laing isyu. Dili kay na hadlok na ka kay naipit na ka ginina. Nilikay na lang ka. Naipit jud ko aning tunghoda ba. Natawa. Ang mataong nagtugot, wala na. Daon ko nilagay ninyo sa yaga-yaga nga background. Paredang kay. O sa man ni si dae gawa ba kay bawo. Naugon lang ninyo sa yaga nga background. Unsan tuiga? Tuig lang, tuig. Sige lang, sige. Wait. Hang na sa inom gabi. Isa ba? Tanawa. Paran, birhang dagay si inom dagay gabi daig. Aw. Dili ikaw ba ikaw? Katolik ko kayo minom. Sige. Sige Kay klaro. Obispo. Entertainment. Actually, man ko dire bro. Sa Biblia wala nga ligaw sa tuiga pero sa ubang reference Sige, lang siya. sige. Okay. Bro, Makita ni mo diri nga dili sa 100 kapina, 100 plus o 100 diha dapita. Unsang plaza, unsang plus, feel Okay. kapin, 100 plus. Kauban na magas pangutana na ko, Brad. Kauban na magas pangutana na ko ba nga. Unsa may edad nimo? Sa ambot 37 ba to? 36. Nayama ta gini trabaho. Straight to the point. Ako Yung to mo kaya sulti na, sulti man yung to na mo. Sige, unsa tuiga? Sige, wa ka kabalawa. Sulti na. Sige, pangutana na ko nimo. Ayaw. Kayo mo magipasok sa Ignacio anang Lagi. buhaton si Lagi. 26 nga unang Kristiyano. Unsa man gyud ang tuiga si Ignacio na himong obispo? Mao lagi sultihan ta ka na ana oh. Unsa man nakahibalo ka wala? Jesus, Ginoo ko ako pa imong pangutanon nga ako may nangutana nimo ana. Hibalo ba ka? Nahibalo ko. Oh. Karon kay Oh. nahibalo ka. Okay, at least nahibalo ka. Ngano nangutana Oh. ka? Di ikaw, unsa tuiga? Okay. Nahibalo man ka. Di Karon ka hatag? Di ka hatag? nao nagatubang mo computer. Oh, tuig. Tuig. Akong klarohon nimo kay nonsense galing Pagkaluoya po ni luoya po ni tubag. Wala Okay. kapin na weta sa kapin. Okay. Ay. Kapin yan, oh. Wala na po ito kay para tagaan sa kag problema. Sa wala ko tagaan problema. Ang sabadista di ay manghahatag ganig problema. Amo gidangatan ning trabaho aron. Tawag na siya. Na. Ang sabadista di ay mo din hinungdan sa problema. Itagaan tag problema ni. Tagaan sa kag problema ni kay para makasabot ka ikaw mismo mo tuon. Oh. Ikaw mismo mo tuon. Kay nga no mga tala Sige, tubaga ko. Unsang tuiga man na himong obispo si Goan? Naalagi oh. Di ta katumagon anak hibalo ka karon unsa may ibuti mong ipasabot? Usa dito katinawan man ning ato. Lagi, nakahibalo. Pula six sa mga naminaw. Karon, nahibalo Unsa ka. mang tuiga nga nanahimo siyang obispo? Naalagi. Na ito mo. Usa na lagi, be hatag naman daw. Okay. Balik sa mga Be. tanay. Go. Ang imo karon di ta katumagon sa tuig akong hibalo. Way mahata. Ano pa may nahatag ng computer? Ayaw lagi.
Kay naipit naman ka. Oh. Why mahatag? Si may na effect yung ko ane ba? Bro, wala na ko bro Eugene, wala na ko bro. Bro. Ayaw sa. Pupunta na nga. Akong gukdo ng isang kauban nimo. Ayaw sa. Unsang tuiga na himong obispo si Ignacio. Para gyud. Okay, ilang taon na to. Pangutana. Sige. Nahibalo ka wala. Subala Ayaw ka. ko pangutan na lagi. Ay, lagi. Ako naman no, ipangutanon nimo. Amo ang obispo normal magabaw may ana. Pero ikaw akong gipangutana kay gipasok man nimo kay di ba gasabat sa Ignacio og Sabado matod mo. Nya nabalaw intaw kag kutlo-kutlo atong giingon nimo sa ubgad niya. Umi milabot ana kay ecclesiastical letter man sa lain sikta. Karon asa mabasa nga si Ignacio nagsabat og Sabado. Ang gikutlo nimo buhat 11:26. Apil ba si Ignacio anang buhat 11:26? Lingon ka unsa bang tuiga diay siya nahimo nga obispo para maklaro na to. Apil lagi. Unsang tuiga na imong obispo? Unsang tuiga na imong obispo? Dili sa linya. Pero century og second century. Super century, unsang tuiga? Ato iga. Akong Tuig ba, tuig? Nakabalo ba ka? Wa ko mangutana kung saan senturyhan na. Tuig, Lagi. year. Dili Na, century year. akong gipangutana. Year. What year did Saint Ignatius become bishop? Lagi. Akong giklaro ni Nahalangan ka? Nakabalo. Ano Nahalangan ka? English mo Ngutana, ko. English to ha? Ngutana magugkag nonsense. Sayo English. You are Kasi asking- nonsense. That- Kung sa'yo nonsense. My question is not nonsense because it is related to our topic. This is not all about nonsense. Tao na. Oh, Naunsa unsang pa. tuiga na. Ang first Christian. Maghapon na magbuntag ng mara maghapon na Lagi ba, unsang tuiga na himo si Ignacio obispo. Kaya para maglaro na to. Di ka kung mutanag na first Christian. Labot mo nga ng isyo nga first Christian di mo na mao. Awa na mong kauban, anong piling ka problema ni mo dugay kay kamtubag. Anong? Oh, Nahibalo ko. Nahibalo ko. unsa man ang source ipakita ibasahon nimo kung nakahibalo ka. Kuno mo na itago. Okay. Oh, Alam, tanga Sure mo po. tanga. Tanga ba nonsense? that's not tanga. Dili na tanga nga pangutana. Istorya Tanga. lang din mo kaya tubagon. Tana gali nga. Straight Nahibalo to na the sa point. tubag. Tanga na siya tawa. Dili Ignacio na tanga, was- Brad. Dili na tanga. Dili man eh. Wala man tika paminaw ha. Paminaw Wala lagi. tika gisukod sa imong kahibao. The fact man God nga nagimong gigamit nga ang buhat 11:26 naa si Ignacio. Muna nga akong Sige. gisiguro kung tinuod ang imong claim nga naa kay basin yang malaglag tag impirno tungod aning misunderstanding nimo. Ako pong Unsa bang gidaing tuiga na imong obispo si Ignacio? Paminaw. Ako pong gisiguro kung wala ba jud ka nahibalo. Kay nahibalo ka na kulukoy imong pangutana. Kay naa man koy source. Ikulukoy. Oh, lantawa. Ha? O sabi, be, pangutan-on ta ka. Nagtuo jud ka wa koy na research, wa ko balo. Be daw. Nagtuo jud ka. Di ba? Ha? Be daw, be. Nagtuo ba jud ka? Nga wa ko nahibalo. Be, Dili. be. Tuwa mo jud ka sa kahibao tinuod. Wala na sa inyo bro, wala na sa ko po. Nagtuo ba ka nga wa ko Si ani ba? Be. Unsa man gyung tuiga siya na himong obispo? Tubaga sa ko, tubaga. Nagtuo ba Ayaw ka? kong tubaga. nga wa ko Ayaw kabalo. kong pangutana. Ayaw kong pangutana. Tubaga lang ko. Anong nangutana ka na? Nagtuo ba ka nga wa ko kabalo? Anan lang. Nagtuo Dili. ka. Nagtuo ka Nangutana kabalo. ko nimo ana. Dili tungod kay wa ka kahibao. Nakahibaw kagwa. Nangutana ko nimo ana. For the sake kung unsa ka tinuod ang imong giklaim nga apil sa anang buhat 11:26. Okay. Oh, so mo nang giklaro na ako kung apil siya. Unsa man dahil siyang tuiga na himong obispo. Tubago na takagklaro, tubago na takagklaro. Oh, sige, Anong tubaga. gigamit nako ang buhat 11 First Christian Isa. Sabado si Ignatius 69 AD giordain matud pa sa gitawag og obispo. Unya ang First O Christian sa nimo gibasa? Asa nimo gibasa? niya Ha? Huwas Ignatius of Antioch Christianity. Wa po na kakabalo. Ha? Asa na nimo masus gibasa? Ala, wala na ba? Ignatius Wala was hapla na almost sad. a bishop by Asa man San na nimo Peter. nabasa? Tradition. Asa nga source? Source imo gibasa, source. Source ba source? Paminaw. Maayong sa mo Ignatius. source, pero di lang maayo ang itag unsa nga source.
Paminaw. Straight to the point. Ignacio, paminaw, ayaw pa conclusion lagi. Ignatius was ordained a bishop by St. Peter. Tradition has it that Good. Apostle Peter ordained Ignatius as a bishop of Antioch and AD. Nagbalukaw na. Basa, basa. 69. Kamaturan. Karon, ang pangutana. Si San Pedro man di ay nag-ordinan niya sa pagka-obispo. Yes or no? Sumala sa nabasa naman sa mga. Karon, si Ignacio nasa sulat. Basahon na ko balik. Where the bishop is, there let the people gather. Just as where Jesus Christ is, there is the Catholic Church. O yun ka ba? Gisulat ni Ignacio. Okay. Paminaw ha, paminaw. Mauyon ka, yes or no? Niuyon ko sa sulat ni Ignatius, pero Case closed gihapon. Wala na. Undang ta. Wala na. Wala ba so? Iuyo na ka. Katoliko, wala na gather og Sabado. Ano issue na? Paminaw sa. Iuyo na ka Katoliko, di ba? Wala na ta. Di na tana. Si Ignatius nagsulat, asa si Kristo na ang Katoliko. Karon ang Katoliko, wala tingog ng Sabado. Unsa man ang simbahan Katoliko nga giingon ni Ignacio sa simbahan na? Sabado. Alingan ko niyo ba? Wala na tingog ng Ha? Sabado. Ang So wala gatigong Sabado. Wala ko mga tana o gatigong man ang Sabado. Kanang Catholic Church nga giingon ni Ignacio, unsa nang simbahan na? Ang ibasa ni siya. Uy. Kani bang Catholic Church nga giingon ni Ignacio? Paminaw ba? Biluwa na mayo, wala. Biluwa na. Ang imong gibasa wa ka kasabot kay dili mo laban sa inyo kay ingon siya. Asa si Kristo. Sige. Binisayon na to. Binisayon. Kay wa man kay common sense. Sayang gani mo kwan. Binisayon na ko ha. Binisayon na ko. Ingon magkakagwa ka wa ko kasabot. Ya. Nagtubag. Latawan na imong followers, paminaw. Ang imong gibasa, asa si Kristo na ang Katoliko nagtigom. Karon ang Katoliko nga Romano wala nagtigom og Sabado, dili na mulaban nimo. Basahon na ko. Wala. Sahon na ko ha. Where the bishop o asang obispo naa. Paadto ang mga tao aron magtapok. Let the people gathered. Sa samang pagkaagi, just as. Wherever Jesus Christ, kung asa gani si Kristo, nausab ang simbahang Katoliko. Question, kini simbahang Katoliko, ug di ni Roman Catholic Church, kinsa man ni simbahan na? Okay, wa mo ka kasabot sa simbahan, ang church diya. Lagi ba, kinsa man na? Kinsa man ang Catholic Church nga giingon diya? Wala ni mo nagsunod. Idagdag ni ingon nga ang church mga tao na dili na building. So wala ko mga tanag kung sa church na. Kinsa ng Catholic Church sige pasabot ni Ignacio? Kamo na o kami? Mga sabatista. Kay sabat kipin. Sabatista? Katoliko mo? Katoliko mo? Katoliko mo? Around the world, be. Ha? Around the world. May Catholicism. Around the world mo? Around the world mo? Oh, yeah. Naamo dito sa Muslim country wa? Naamo? Wa? Naamo dito sa Dubai, namoy simbahan dito. Bot. Ayaw kumot-bot. Ayaw kumot pa kay bisag sa hulo, wa mo yamo. Bisag sa hulo, wa mo yamo. Straight to the point niya. Karon, sa batipirman ka sa Ignacio. Asa yang lubong karon makita. Agi ka. Sige ka, suwaro mo. Brad. Sumila effect yung kuhan ni. Ang yang sister. Sir Eugene. Effect lagi ka. Tana ko, sir. Sir. Effect ka. Tika dali lang, unya na. Ikaroon na ko ni daig. Tiingon ko na sila, katoliko sila. Sa kanila tiingon ko na silang katoliko sila. Ultimo Dres Pilipinas, so maging nalukop. Sus, Ginoo. Catholicism is the world. Adventist. Basahon ako. Meaning sa katoliko, kay katoliko ko na sila. Sige. Sige. Catholic. Miriam Webster Dictionary. Basa ha. The original church, the original Christian church. Member of the Roman Catholic Church. Membro mo? Basa ang meaning. Ibasa na ko meaning mo. Hindi ang Catholicism. Catholic.
Diya ha. Catholic. Any of the original Christian church. Original. Sabat keeper ang original. Pahilasa. Wata ko na humagasa. No. Any of the original Christian church. A member of the Roman Catholic Church. Membro mo? Kana claim na siya pero Roman Catholic. Sakpan gapon. Wala. Patuga-tuga magaganggong Katoliko. May kakibaw unsay Katoliko. Kami na ang original nga Straight to the point. Bro Eugene, mo tanang ko Bro Eugene, okay lang? Dili sa keeper. Bro Eugene, mo tanang Bro, ayun lang tayo blood. Relax. Take it easy. Choose. Palagman yan ako. Bro. Sa bakay mo. Ayaw pag mo tanang bro. Apit na dyan kay ka magkatoliko ba? Kaya nakasabot Bro Eugene, pwede mo tanang Bro Eugene. Sige. Makasabot kay di man mo biblikal. Sa anak, ay blood na isa. Brad, nalibog ko niyo. Mutang kaog litson nun. Ay blood mo ka. Wala. Straight Ingana to the sa point. pagpadulot mo bro. Ngayon siya nga Katoliko kuno sila. Ultimo sa Dubai. Naam simbahan dito sa Dubai? Brad. Naam simbahan sa Dubai? Na. Sigurado ka? Yes. Search. Is in Dubai. Tanaw ni. Pagkaubanan. Sa Dili bro, kay kumayon ka Dubai manggod. Dako na nga place unsa nga lugar nga particular na ang simbahan palagod sa kuno Corinto. Sige. Sa atin. Sige. Ala, unsa may pangutanan nimo? Unsa pangutanan nimo? Sa man kita na diha. Wala po na. Kay mo tanang ko nimo bro. Ngatanan ko nimo. Pagkatoliko na lang oy. Asa may Paghinon bro, asa may tinuod. Muna, kung nakasabot lang ka sa kung nakasabot lang ka sa pamahaya ganina, nga Katoliko na ka. Malapaso nag-usap sa tungkol Ginoo. Ayaw pag komentaryo kay balusa. Ay, say malapaso sugos Ginoo. Baka lisod-lisod na manggaling ka diri. Ang yawi ni ara. Dara, unya naglimog. Kana pagkamatay ni San Pedro, kinsa gitagaan niya? Okay. Ang first Christian nga sabat keeper. Ignacio gani. Kinsa tawana? Si Ignatius nga sabat keeper. Si Ignatius. Nasayod ba ka si Ignatius Romano Katoliko, yes or no? Dili Sunday keeper. Nasayod ba ka si Ignacio Obispo sa Romano Katoliko, yes or no? Claim ra na. Pero dili si Nasayod ba ka, yes or no? Yes or no? Sila na siya nga claim. Baka Nasayod ba ka si Ignacio Obispo sa Roman Catholic Church, yes or no? baka ka-claim. Tungkol kay sabat. Good! Nasayod siya. Case closed. Wala ta. Good! Case closed na. Nasayod na siya. Close na baka. Human ang debate. Case close. Mabakak. Ana. Oh. Human ang debate. Case Bakak close mo na mong giwali day. Straight to the point. Case close na bakak ang claim. Wa na. Wala. Apay Di lagi. Tuyok na lang ka. Di ka ka. Sige, areta si Sa. Humana. Case closed na siya. Areta si Sa. Isa. Kaya ningo kas gitawag close nga Ay, bakak. sa- Ingon po close nga bakak. Bosa ayaw Nasayod ba ka si Ignacio Obispo sa Roman Catholic Church? Yes or no? Bakak ka claim. Wala ko mga talag na makak mami sa mong claim. Yes or no? Nasayod ka. Bakak na claim. Yes or no? Yes or no? Anong Yes or no? Yes or no? Yes or no? Yes or no? Claim. Wala ka mga talag bakak ba ni among claim? Nasayod ba ka sa Ignacio Obispo sa Antioquia? Nga usas mga obispo sa Roman Catholic Church? Yes or no? Bakak na claim kay sabat keeper. Yes or no? Yes or no? Claim kasi sa Yes or no? Yes or no lang? Yes or no? Bakak na Wala claim. ko mga talag na makak mami sa mong claim. I-explain mo kung no, explain ka. Kung yes, explain ka. Yes or no? Pag yes, ana nga bakak mo na nga claim. Sino ko gipapili lang tika og yes or no. Nagpasabot na nga din mo kaya to bago na nga kung pangutana. Straight No, no, to the no. Bakak point. na claim. Bakak na claim. Anong Imong amigo gano, ikaw kasi ra gyapon kag bakak ka claim. Sus Ginoo ko. Mahilig jud ay kag bakak ka claim. Bakak na claim. Straight to Bro, the point. bro, sir. Sige, Sir sige. Apo. Mm. Bro, ato bang tuan ang Bible nga tuan ba nato ang atong concept biblical? Yes or no? Biblical depende na kung biblical okay gihapon. Okay, biblical. So meaning, so asa kung may traditional asa may okay nagtutok gihapon. tinuod. Biblical ha, biblical ta. Okay, kay karon sa to pa nimo kay niuyon ka nga yes, biblical. So asa may tinuod? Gihay blada igoy. Asa may tinuod bro, Ay Eugene? lagi pag-comment.
Ay ako Sige, sige. Hindi ko pwede ma-high blood kay ngano, nakos kamaturan. Ipadulot lang ako Susunod sa may kamatuoran in taon ni mo oy. Ultimo iskalar sa inyo sakop o kagatugan kamatuoran na. Straight to the point. Kuni ka salbahin sa Ay kung gipaibog na imong Biblia. Isa ka buok. Tanawan niya kong Biblia diri oh. Imo man ang gitamakan. Paibog na isa ka buok imong gisi. Oh, Sige, dili man siya. Sa may concern. Nagkulik ang Biblia unya. Ay, imo. Oh. Ilo, makaluluoy, magkano ito si Ring. Sayang ka na imong cancel sa imong Common Sense TV. Ikaw mismo wa kay Common Sense. Biblical. Ang Straight ibang mga to the followers, perting luuya, kay wapod nakasabot. Ini sila. Sus, Ginoo ko. Insa may adik karon nga sigapon magsapaw-sapawan. Oh. Kasi- O na siya. Natawag. Sige, ay na, dila Oh. dito mo isgot nimo kay luoy na kay ka. Samutan pa ni mo, samot ka magaluluoyan ni Ron. Ayaw lagi pag-clean. Sige, okay, cancel ulit. Ay bro, maniod to sa lanta bro. Kay luoya maluoy sa gulong niyo ano. Last. Sige. Gitawag na open Oh. lang nimo sa gitawag og loy-loy katawa-katawa. Sige. Sige, unsa ma? Unsa na imo? Unsa na? Singutan ako, bro. Kay sa ato pa nimo, niyo yun ka man gina ka ang biblical mo atong sundon. Asa may tinod ang Ten Commandments sa Catholic o commandments sa biblical nga pamagi sa Exodus Unsa 20. may Asa tinod unsa mabuti pasabot nimo? Kung maari ta sa biblical nga pamaagi, more on sabbatical. Kung Amen. aritas Katoliko, Biblical. more on moral law. Si Kristo nagtudlo siya og 10 commandments pero moral law, dili sabbatical law. Oh, sige, maniod ko na ta. To the point. No. Kaya ang Ten Commandments manggol, dati sa moral. Akong pangutan sa imo, asa may nagsulti sinuod. Kaya ang Ten Commandments, moral man sa Biblia, kay ethics man na. Now, Sa mga Hudyo, ang ilang pagtuman ana sabbatical. Pero kung aritas Dili, Ginoo moral. Dili, ako Mao na nga ang ilang sus Ginoo ko. Sige tagbalik-balik ka na, di ako mo kakatsap na. Lahi ako pangutan. Nyana ko ba? Minusa. Nyana ko ba? Nyana. Asa may Sa tinuod ilagay nga sa Ten sa pau kay Commandments. lakon ra ka oh. Bro, Daugor natin mo Bro Eugene. Bro Eugene, kaningon ka man, Oh. dawato nimo ang biblical way. So asa may tinuod nga Ten Commandments sa Biblia? Ang Ten Commandments ba sa Roman Catholic Church o Ten Commandments nga gihatag sa Dios sa bukid sa Sinai kang Moses? Asa nang Pariho tinuod? raman na. Ang pagtuman lang sa mga Hudyo Okay, ana pariho. ilaham sabbatical. Kanang giingon sa Katoliko moral. Mo bitaw matingala ka sa doktrina Kristiyana, santuson mo ang adlong Domingo piyesta iglili moral man na. So meaning bro, dili Unsa may tinuod ani? Unsa may tinuod ani? Sa raga ka pangutana o sa kadusina pangutana nimo ani? Straight to the point. Di ba ningon man ka nga ang tawa? Magkatanan. The Ako church kay command Pinda. has kept Sunday as Lord's Day because Oy, the Sunday Skylit son dire oh, salin sa kuberde sa kong manghod. Pag ini mahurot. Spirit descended Totoo upon lang the ka na apostles. ako. This reason, the church was changed the Lord's Day from Saturday. Amay tinod. Ang authority Sa to? sa Ten Commandments o gikan sa biblical nga Ten Commandments giusab. Amay tinod. Ang simbahan laging Katoliko gi-explain na nako na ganina. giusab ang nag-change. Lagi may authorization pag-usab kay gitagaan is Ginoo og authorization sa pag-usab pagdili. Kamo usab mo og dili mo wa mo tagay bisag duplicate pagpuyo mo. Straight to the point. Thank you. Sus Ginoo ko. Brad, ang tinuod nimong iwali no. Adto kas bulangan pagdala kag trompa dito. Hoy, pag hinulsol na mo. Ayaw adto mga kaliokas Katolikong naas misteryo. Sus Ginoo ko. To the point. Sige na kay maniud to na to. Iluyan ninyo oy. Kaya kay maniud to na ko. Iluyan ninyo oy. Pwede na manara ay lagpalbin mo nang Ay na nangabot na ng pare. Oh, Kay wala man ka si Ignacio. Asa na? Brad, daginoto na ko ning imong Ignacio ha. Nga mo'y gitagaan sa yabe. Brad, daginoto na ko ning imong Ignacio kadali lang ba nga mo'y gitagaan ko no sa yabe. Pagkamatay ni San Pedro, sa paminaw sa pagkamatay ni San Pedro ba? Di ba ingon ka gihatag ni Ignacio? Sa ato pa di ay nasayop dahil ning chronologicalis of Pope. Paminaw sa ato pa di ay nasayop dahil ning chronologicalis of Pope nga nias mga standard nga kasaysayan nga ang gitagaan sa ayabe pagkamatay ni San Pedro si Pope Linos. Okay. Sa gisulti diri ning bangga na pud diri sa dokumento. Kasi hindi bangga diri.
Oh, oh. Nasayop pa niya ang history book, mga standard ha, nga si San Linos, gihatagan mo ini sunod sa katungdanan ni San Pedro. Okay. Sumala sa giingon diri 69 Nasayop? Yes or no? Nasayop na sumala diri. Ang kasaysayan, nasayop ni? Sumala. Sayop na inyong claim. Si dili claim na mo. Claim sa history nga dili author sa Katoliko. Asa nang libro ha? Atong i-research. Ano yan? Tutok pa ba? O diya. Be. Sus. Pero- Hindi ka updated. World Almanac and Book of Fact. Unsa ni? American's best-selling reference book. Amerikano ha. Okay lang. Oh, Ang taon na ako to. Kinsay autor? nagtaon na ko ha. Kinsay autor? Paminaw sa Kinsay autor? si author. Walay. Libro man is mga Amerikano. Dahil ilang taon na to kinsay autor? Ang contributors si Emily G. Dubria, di man ni mga Katoliko. Si Ato nga tawag, Robert Imighati. Unsay Oh, ngalan? daghan man kay Emily. O na, di ba na Katoliko? Pero, Oh, si Emily G. Bolbiar. Emily, ilang taon spelling ba? Spelling? Bolbiar. A-M-I-L-Y. Kwa? Mili. Emily Bulgar. Ang Bulgar ba? G as in jar, dayon period, dayon do ba? Dol biar. Dol biar. Be, pakita D-O-L B E as in eagle, A as in apple, R as in rabbit. Kwa? Muram, tag-grade 1 section nalong ano yung tutuluan po sa basa. Ayaw pag binala lagi. Kaya itawag Mo lagi ayaw pag binala. Walay Ayaw bright pag binala. Ang spelling ngali sa pangalan walay bright ana kay kining nagtipindi na. Sige. Sige, research dia. Mahilig kag research eh. Natawa Sige. ka. Natawa ako screen ba screen. Ako basahon. Sa pangalan na. Screen. Putanahon ha. Oh. Si Emily. Oh, lantawa. Emily G. Inulsol na pag inulsol na. Inulsol na. Kasi pag ginulsol, ayaw lagi ko na ginulsol kay Katoliko kada adlaw halos ginulsol. Ikaw ang pag ginulsol. Kay perting looya kay nimo diri sa to ang Kasi Ang pagkalugoy, kadi man juga kalusot kay ang sige ha. Sa kadali lang ha. Si Emily the Book biography latest update. Amazon man ni. Sini. Sa tani kay Iko ana. Amazon man. Maka-research mo ko dili. Iko nang screen ba? Ako sang i-comment nimo. Dili ang pangalan ka ng mga comment anang pangalan. Kaya ako kuan po dili. Lisod ba na? Ay. Hello, spelling A-L-L-A-A-I-L Emily A-M-I-L-A-Y L-L-Y. Daig kabugo ba nimo? Iyabag ka. Wa man kag kagtuon. Magpataka ra kag comment. Mga tawo nga way common sense, way Biography. common minus. Wala nga ning Religion. dapat common sense TV based on fact para ikaw mismo mo research Biblia nga mao ang fact, mao ang kamaturan. Bala. 102 na yung viewers. 102 na yung viewers. Wala, nangatras na kay mo kanto naman. Okay. World Dahil Almanac. common sense. Kung mo atake gani lang reference pero Bible alone ipamugos mo na minus. Dili ning gamit tag reference tukma. Malangay tag samot ana. Atong basahon ni. Oh. Ganon, Ako, ha? Ay, di Darao. Darao. Libro ha. Di, Ay, lagi paningin mag- dag kumal. Oh, libro ha. Ako basahon. World Almanac and Book of Fact. Kani may klarong dunay fact. Kanang imo wa gyud mo. Oh, sige ha. Fact. Dapapase. Basahon akong dapapase. Roman Catholic considered Peter the Apostle to have been the first bishop of Rome. And the first in line of Pope. Nganong Paminaw sa Nilikay man ka sa author lagi nganong likay man ka lagi basa na kong autor. Ato lagi ang lataw no kinsa nang tawhana. Ikaw. Listen mo kung goy na. I-picture. Kaya akong i-research usay Akong isin sa imo haning kwan. I-comment na ko ning ngalan sa kwan ha. I-comment na tanan ka ng contributor liha katong lantawon. I-comment ba? Ay, pag sige likay-likay. Daghan man kay ni Brad. Sige ha. I-comment ko no tanan. Ako basahon paminaw ha. Adili, Paminaw ha. Anong lisod-lisoron man ko ni So mo na may comment. picture na ko aning ga-live man ko. Kuhaon ako na akong cellphone di mag-picture ko.
Kuya pod. Wala kay isa ka cellphone niya. Ay, sus, Ginoo ko. Taon ba ni? May epekto na Na. na. Si tulo na to na. Sa una, Unya, di problema na nimo. Oh, epekto na unya kay akong i-research kay kanang imong libro musungag gali sa Biblia di jud na madawat kay Sus, wala ayaw na. ang Biblia. Musungag o musungag nimo? Musungag sa Biblia. Kay watay laing pinaka Sa Biblia o nimo? Ang Biblia. Sa Biblia o nimo? Para to di ito. Basahon ako ni ha, basahon ako ni. Sige, basahon ako ni. Roman Catholic considered Peter the apostle to have been the first bishop of Rome and first in line of the popes extending to the present. Chronological list of Pope, number 1, si Pope Peter. Number 2, si Pope Lino. Number 3, si Pope Anacletus. Nasayop ba ni o wala? Normal lang ang i-claim sa Katoliko, normal. Sus, Ginoo ko. Wala, dili niya among libro. America best-selling reference book. Normal Dili- lagi nang i-claim sa Katoliko. Normal lang Timo i-claim sa Katoliko. America's best-selling reference book. Ilang taon na itong autor? Sus, Ginoo ko. Wa man daw Apilo-apilo ini kahibaw. Common sense, wa ka kahibaw. Ayaw Straight lagi. to the point. Kaya sa tao na to, kinsa na ang Pero mo autor kay na. Astro sina. Na, Autor mo. paniod to sa, kay murag na pas mo madagway ka ni. Ala, kinsa pa ko na pass mo na to. Kuhangan, lawag to, bakit ayaw, niya ikaw, piting ka kaya. Ah. Ultimo. Ayaw lagi pag-COVID. Sus, Ginoo ko. Ayaw lagi. Oh, na murag agwantahan lang kay murag sakit-sakit pag ginatong banat pero pasayloan na lang ta. Muna giingon sa inyong mga amigo, debate sa rason, walay labot ang korason. Oras, surubo. 27 minutos naman makalabay ang alas 12 kautuhan. Bro, buhat na ko kay maniod to na ko, bro. Mayo Sige. kay Sige. God bless. Adventista. Salamat kayos panahon. Mag-istorya ka na kung Adventista ka manugay. God bless. Ay sa mag-adventista. Muna akong giingon sa mga viewers na to ha. Mag-adventista lang ko mga suking tigpaminaw kung mahubas na dagat. Pero ayaw kalimot, ang simbahang Romano Katoliko, ang tinuod nga Adventista, kay kami ang tinuod nga nagpaabot sa among Ginoong Hesukristo. Kamo nangutya mo sa Biblia. Abot pa. Sige na. Eh, wala siya ko naman Okay. tugod. Good. Tatanawa. Gapo, mahimo na siya Adventista kay nagtuon. Kamong commentator? Ay, wala, Adventista na mi, Brad. Adventista na mi. The Catholic Church is the real Adventism because kami ang tinuod nga nagpaabot ni Kristo. Kamo, amo og kinsang Kristoha ang inyong gipaabot. Straight to the point. Kanya ingon ra ba diha si San Pablo, buhat 17:24. Wala ang Dios sa mga taong gimugna lamang wala ang Dios sa mga templong gimugna lamang tao. Ambot og kinsang ginuuhan na animo diha. Sa timo, mugna sa Katoliko. Sige, ay, mugna. Ay, wala kay ebidensya na. Wala kay ebidensya. Wala kay ebidensya na. Ayaw nag-itabi diri. I-post na kung ebidensya. Kano saan na nang Sige. Sige. Sa wala na kami dito. Ipos ang ebidensya kung naadyo kay ebidensya nga ang Romano Katoliko gimugna ni Constantino. Go. Ebidensya. Tungod sa doktrina, si Constantino may nag-founder sa doktrina, nag-build up sa Ay, dili lagi isyo ang doktrina. Kaya mo na nagpatikan. Sige. I-grant na to without admitting for the sake of the argument. Si Ignacio gahimo sa doktrina. Sige ha. I-grant na to without admitting for the sake of the argument nga si Ignacio mo'y nagmugnas doktrina. Question. Kanang simbahana nga gimugnaan. Kanang simbahana nga gimugnaan ni Ignacio doktrina. Paminaw sa lagi ba? Kanang simbahana nga gimugnaan ni Ignacio og doktrina kinsay gatukod. Ayaw lagi pagpataka kay si Constantino may Ay, naunsa. Lagi. Etong i-grant na lang na to. For the sake of the argument, nagitukod yun ni Ignacio ang doktrina. Kanang simbahana nga gimugnaan ni Ignacio og doktrina kinsay gatukod. Ignacio man imo katukod nga si Kristo may nagtukod sa doktrina. Bo! Tanawa ra lagi. Naaraman din na. Ignacio na imo si Constantino Tanawa. Pag-ingon na ko kinsay gatukod sa simbahan nga gimugnaan ni Ignacio og doktrina. Ingon ka si Kristo diwa na. Straight to the point. Sus, dali. Aradyo kayo ni Mutikoyon di ay. Nag-asyambra ka. Sige na. Mura to. Salamat. Oh, mao na siya. Pastilan Ginoo ko dolor. Kaya ang inyong doktrina, iyan Mana ko ako panimo kanang imong giistoryang maginulsol imuha na ibalik. ginulsol na kay ang inyong doktrina. Oh, ha? Ikaw na mo sumbalik ana na araman di na di ay. Pinang Kristo ang
Constantino Domingo. Oh. Pasahon na to. Kinsa man jud na paminawa. Kinsa nagtukod ani simbahana nga gimugnaan ni Constantino og doktrina. Ang nag-declare higala si Constantino may nagtukod sa doktrina. Bot ipasabot si Constantino ang nagtukod. Ah, di ba? Ang gimugnaan niya doktrina nga simbahan kinsay gatukod. Ang gibugnaan niya. Siya mismo Oh. nagmugna. Mura si Kibuloy ba? Ah, nasayod ba ka si Constantino na convert sa Christianity? Atik-atik laging convert pero nagtukod siya. Sa atik convert. Bisag ka mo mismo, aminado ana. Wala, nag-atik-atik na si Constantino kay nagtukod. Kung sa'yo nag-atik-atik? Ah, sama basa nga si Constantino gatik-atik. Wala. Wala. Nasa Gcash. Oh, see? Nadri. Pagkuha sa Gcash. Sila kanya to no, sir. Botly. Lunch na kay need sa physical. Pag hinulsol na, tuhuy ang pulong sa Ginoo. Ay na. So, sige. Ikaw rin kung balik ko na na. Pag inulsol na, tuwis Kristo, nawatan simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayaw pasako pa ni simbahan nga gitukod og kano. Kasabot ka. Straight to the point. Constantino. Ha? Si Kristo. Lagi. Balikan mo si Constantino. Nasayod ba ka si Constantino na convert into Christianity? Nalat sa launam, pas mo. Ni Ara. Tubag. Nagpaatik-atik siya convert kay nagtukod. Wala ko nang utanag, nagpaatik-atik ba siya? O dili. Nasayod ba ka nga si Constantino na convert into Christianity? Yes or no? Wala lagi siya na-convert kay nagtukod siya kagaling doktrina. Gisulod niya ang Kristiyanismo. Lubo siya. Lubo. Unsay. Wala nag-convert. Lubo. Unsay wala nag-convert. Ano ba siya mag-convert? Kung na-convert pa siya, di siya maghimo. So namali ning statement ninyo nga si Constantino na convert sa Kristiyanismo. Acts 20. Nagpa-convert lagi siya pas as lubo siya. Lubo siya, lubo. Lubo Nasayop si Bacalares pag ingon ni Bacalares nga si Constantino na convert sa Katolisismo, sa Kristiyanismo. Convert lagi siya pas-if. Murag ikaw ba? Pas-if. Si O Pasip. Si Pasip. pas-if siya. Kinsa man buanga karon nga emperor magpasip kag convert sa Kristiyanismo. Pas-if siya kaya nagtukod siya laing relihiyon. O sabi yung Kasi nagtukod og laing relihiyon. Domingo, iyang gipatay ang sabat keeper nga musupak nining balawra patyon. Karon, nasayod ba ka nga si Constantino nabunyagan sa pagkakristiyanismo? Yara, nagpabunyag lagi siya kay atik-atik kay nagtukod Karon, si buot man nimo pasabot nga si Constantino gapabunyag sa iyang kaugalingon ra pud nga simbahang gitukod. Gisulod niyang Christianity kay nagtukod siya kagwalingong doktrina. Sa gisulod ng Christianity tukod kaugalingon. Di ba ang Kristiyanismo kontra man sa emperor? Natawag gidekre niya. Patyo niyang supak. Kasalbahan Sa paminasa. Ay tuhuin Di ba? sa Tino. Ay Brad, ayaw ko tumaga sa story lang. Kaya na ako history dere. History lang. Kundili, dokumentado ning kanunay na mong sige, dokumentado ta. Okay. Dokumentado ta. Constant. Sige. Kinsa may akong tuohan kanang imo o kani akong kasaysayan? Niara, ang kasaysayan nimo gituis na pero ang kasaysayan ni Constantino sige, tagai ko history nga wala gituis. Tagai ko i-present ang book. Niara. I-present ang book. Itawag I-present ang book. Ayaw lagi na sandilo. Dili ayo sana sandilo. Ang ingon nimo ang ingon nimo nga atik-atik ra ning kag Constantino pag-convert niya. Hatagi ko gi statement karon nga atik-atik ras Constantino. Standi, Britannica, mabasa nimo. Jesus Ginoo ko, ayaw lang sandi. Ayaw lagi na brad, dili na mo isyu. Siya paminaw. Hatagi ko ebidensya nga si Constantino gaatik-atik sa pamimros Kristiyanismo. Kaya para magatuo ko nimo based on fact ministry man kaning imo. Naghimo ni sa balaod. Lantawa patyon yang dili mo sunod siyang balaod. Tarong din na. At sa may tinuod ang Kristiyanismo may nanulod sa mga Roman Empire o ang mga Roman Empire may nanulod sa Kristiyanismo? Isunod ni Constantino ang Roma ang Kristiyanismo. Naghimo din ang Roma yung isunod na taga-Roma na siya? Isunod niya Kristiyanismo. Unsa may tinuod ni God base sa Biblia? Ang mga Kristiyano may nangabot sa Roma o ang mga Roma may nanulod sa Kristiyanismo? Paminaw. Ang Kristiyano nga sabat keeper nanulod, nagwali sa Roma. Mao ni resulta nimo sa di ka mo to history kauban ra kas Magellan maoy gapatay lapu-lapu. Ganong di ba ka gusto man halangan? To the point.
Paminaw. Amay mong Paminaw. ebidensya. Paminaw. Ang Kristyanismo ning sulod sa Roma nasod aron i-convert sa Christianity karon kay daghan naman kay na-convert sumala sa kasaysayan si Constantino adunay gitawag o gilang at tubangon sa iyang general di ba naman kana karon nagpa-asip siyang convert sa Kristyanismo na history ana Sa may rason. Ha? Base sa history. Unsay rason nga na-convert si Constantino? aron ang usa ka rason aron hiusahon niya ang paganismo Paminaw, klaro na ko. Unsay dako kaayong hinungdan nganong nakonvertir man si Constantinos pagka Kristyanismo nga unta paganismo man siya. Okay. Paminaw, ang background sa history o imong lantawon pagpalaom og istorya aron niya hiusahon ang puwersa sa pagano o Christian kay nasi No. Dili na mo pangutanan ako. Unsay nakapag-convert ni Constantino into paganismo to Christianity? mao lagi O gikan sa pagkapaganismo, padulong sa Kristyanismo, unsa may nakapag-convert niya? Nabay mga tao nga nakakita ba sa pananawon din ni tuo siya nga uy Kristyanismo tinuod. Paminaw. Nahibalo ba ka nga naigira at bangon niya? Anong nagpaasiit siyang nakakita og cross? Inhook signo. Sino pasip? Nya binuang na. Wata ka siguro binuang kay naman sa girahonon. Sa ato pa na makak ni kasaysayan. Paminaw ba? Paminaw. Inhook signos. Iyahang gisulti. Karon ang kasaysayan nagsulti. Ngano nakabalo man kaana nga na inhook signos? Ngano nakabalo man kaana nga na inhook signos? Paminaw, ang usa sa rason nga nakonverter siya tungod kay adunay girahon nga atubangon niya gubatunon nga iyang general rason. Nahibalo man kanang kasaysayan. Karon ang nahitabo niya kay divided man. Ani ba? Sa para makasabot ka. Ngano nakabalo man ka, brad? Ngano nakabalo man ka nga naay inhook signos? Binastos ka nagtubag pa ko. Ayaw lang kasuko. Nara, palaman, nagpadulot lang ko sa punto ba? High blood naman kanin tunguda. Dili, gipadulot lang ako, sapaw-sapaw mong ka. Relax lang. Wala ko na high blood. Ako lang ipadulot ang ipon sa sulab, nga duhay sulab, ang pulong sa Ginoo. History versus history niya, saksi mo. Dili, kasaysayan. Asa kayo mga kasaysayan? Basa. I-provide na. Gisa Manila na. I-provide ka niya, asa na? Paminaw. Bisa ka ng imong libro na ay mga link na nagsulti nga na ay girahonon si Constantino. O say, lagi ba ka nang imong giingon nga nagagira sila, i-provide sa nang imong ebidensya. Nahibalo ba ka na ay girahonon si Constantino anang tungura? Dili, ay lang kong pangutan. I-provide sa nang imong ebidensya ba kay para mo tuo. Nganong magduha ka sa akong gisulti mo nahibalo ba ka nga kay wala man kay ebidensya. Sama ra na niingon ka nga nangawat kung tabo nya wa kay ebidensya. Anong di man ka mutubag? Nahibalo ka ba nga niya ng panahon na adunay girahonon si Constantino nga iyar pong general? Alagi ba? I-present ang ebidensya. I-present sa. Nahibalo ba I-present ka? sa lagi na. I-present sa ba? Nahibalo ba ka? Wala. Sayon kay pangutana. Ayaw kong pangutana na. Di ba imong gitugan nga naigira, batok sa ilahang kapwa general. I-present ang imong ebidensya. Ayaw kong pangutana. Kay ako na ako'y hawid nga ebidensya. Nahibalo ba ka? Pangutan ta ka. Mutuo ba ka nga adunay? Kini na lang. Ayaw lagi kong pangutana na. Ayaw kong pasakya sa imong style. Ayaw kong pasakya sa imong style. Ikaw rin naipit. Mauna nga imo kong pangutanon. Gipangutana ta ka. So i-provide imong ebidensya. I-provide imong ebidensya. I-provide. Mutuo ba kang adunay girahonon si Constantino anong panahon na? Ay sa lagi kong pangutana. Kung pangutana na. Sa ikaw may akong gipangutana. Asa man imong ebidensya karon? Ingnalag di ba Kanang imong giingon nga, nagpa-as Constantino. Asa may imong ebidensya? Nahibalo ba kang adunay girahonon si Constantino na panahon? Ay lagi nang ingog nahibalo ba kang nagirahonon? Asa imong ebidensya nga nagpa-as-if si Constantino pa-convert sa Kristyanismo? Anong di bang kamo tubag? Nahibalo ba ka wala? Style mo na nimo. Style mo na nimo. Dili. Kay nahibalo ka, nahibalo. Sige, ebidensya, i-provide. Nahibalo ka. I-provide imong ebidensya. I-provide. Dili lagi. Mutuo ba ka wala? Ay, story versus history ni ato ani ron. Anong di ba ka mutuo na? I-provide imong ebidensya og dili man galing, i-provide.
Nga mismo si Pedro. Ikaw akong gipaninglan, dili ako. Ngano man ka nga Ako na ako'y gihawiran nga libro ha. Na ako'y gihawiran nga libro about ni sa conversation of Constantino. Hay na imo ang gihawiran karon nga standard nga referensya nga matod nimo nga nagpa-as-if sang na-convert sa Kristiyanismo. Okay, daghan tag mapasa kay nagatubang og internet. Daghan tag Oh, i-provide nimo ng internet. akong klarohon karon. Nahibalo ba kung adunay girahon? I-provide mo ng internet. I-provide. Butong na lang ka kay ipit ka. Oh, boy, internet. I-provide. Lang ang pangutana. Kumbaga, Sayaw lagi kong pangutana kay style lang sa sabadista kung maipit na balikon tag pangutana. I-provide ang imong ebidensya gikan sa internet nga kanang imong giingon nga nagpa-as-if si Constantino. Sige. Bisaya kay ka pasabton. Ano mahadlok man Sus, Ginoo ko. Nahibalo ba ka? Brad. Na adunay girahonon si Constantino? Kung imo kong ingnon anak brad, isulti na lang nas mga way alamag sa mga wa masayod apan ayaw na sayod. Nahibalo ka wala. Mutuo ka na wala. Ebidensya lagi day, ebidensya sa Dire, mutuo ba ka sa ebidensya sa mutuo ba ka sa kung gingon? Ingnan na lang di ko mutuo sa ay mong gingon. Sus, Ginoo ko. Brad, di ba? Niingon ka nga, uy, si Constantino, na-convert nag-Kristiyanismo, gapaas-if Tubaga naman na. lagi, tubaga. Paminaw ka! Ha, sa imong ebidensya ang nagpaas-if si Constantino. Kay naipit na ka. Tubaga. Ano di ba Ikaw naman ang naipit. Ikaw naman ang naipit. Ang imong, ikaw rin ang naipit. Yung ano man, the fact mo gipangaliwan ka na kung ebidensya, balikon ko nimo pangutana. Kaya nga naman, paagi na sa tao nga naipit siya. Dili na mo to. See? Dili na mo to. Nahibalo ba ka wala? Hibalo ka wala? Lagi kong pangutana. Nahibalo. Provide sa imong ebidensya. I-provide sa imong ebidensya nga si Constantino Dili gipangutana ta kang ano kay makamutubag. Nahibalo ba dili ka? lagi ko motubag kay ngano man. Usahan pagtubag na ko ana. Ano Na man, in the first place, nahadlok ka nga, ikaw maipit akong ka. gipaninglan. Nahadlok ka Ikaw sa akong maipit. gipaninglan. Nahadlo kang Sige, maipit. i-provide ang ebidensya. Nahibalo Kaya ba kung ka? tubag ko na imong pangutana, i-provide sa ebidensya. Nahibalo ba ka? Nga naigirahunon Kung pangutanon ko nimo ana, pangutanon ko nimo ana, ikaw mismo wa ka ebidensya. Ebidensya. Nga nasa ko. Oh, i-provide. Ano nasa kong utok kay Internet versus referensya. Mo nang genuine nga utok kay gisamarin ako ang mga Ayoko, dadaanan mo genuine nga auto kay bisan ni mismo ikaw wag kay kalibutag yun sa Bible scholar ninyo. Genuine noon ka ani. Genuine na siya. Straight to the point. Biblical scholar nimo bisag isa ka mo ko magali ka pahingalan. Na mo ingon pa kag genuine. Nahibalo ba ka? Ngano di man ka katubag? Hadlo ka maipit? Sige. I-provide ang imong ebidensya karon unsa ka tinuod ng giingon nimo nga si Constantino gabuot-buot gapas if. Go. Go ahead. Tubaga. Tubaga. Go ahead. Tubaga. Naunsa naman nun nga videoke naman inuong ka. Asa ang imong ebidensya nga si Constantino nagpa-as if. Tubaga lagi. Sumala sa mga Tubaga gani. Tubaga gani. Kung pangutanan nimo. Oh, ebidensya. Ang panahon na adunay girahunon si Constantino kay ipit ka. Sus ayaw kog pangutan-na ana. Ang akong gipangutanas imo karon, di ba? Ang imong claim nga nagpa-as if di ay si Constantino. Kay imo man yung i-promote nga founder si Constantino sa simbahang Katoliko. Wala gapa-music na lang, wala tay klaro aning imong programa. Oh, why klaro kay di man ka motubag. Sige tubaga. Tubaga. Hatagi ko ebidensya. Tubaga lagi. Bintahuso kay ka. Lagi, hatagi ko ebidensya para makatuo ko sa imong giingon nga si Constantino nagpa-as if. Bo. Tubaga lagi tubaga. Why mahatag? Why mahatag? Constantino na. Wala. Why mahatag? Why mahatag? Why mahatag? Why mahatag? Naipit ka. Ingon na galit ko. Wa kay Ano mahatag? di ba ka? Ipit na ka? So di ayaw lagi kong pangutan. Di Baka umuuli first pa ka. paminaw ha. In the first place, imbes na humana man ang tatanaw, gikis close na guna ko unta to. Karon, ni abot ta dire sa isyu ni Constantino. Si Constantino nasayod ka ba nga na-convert sa into Kristiyanismo? Ang imong ingon, huy nagpa-as if ramanas Constantino na-convert. Ebidensya, ihatag. Ebidensya anak. Tungod sa history
nga wala nagkahiusa ang Christian paganismo niya napot Onsay source, onsay source, onsay source. Mismo ang Source, imong source, yata. Bro, Yata ka source. naalagay mga source. Oh, ay, gay ko gisa. Klarohon ka mo tuo ba ka, hibalo ba ka? Gay ko gisa sa source. Gay ko gisa. Sa man, Wikipedia, World History, unsa man eh, World Almanac. Ginina Unsay na ka source, nakikita ko. Ang Unsay source, unsay source. Nagkanta ka sa source. Nagkanta ka sa source. Basta tumaga ko mo. Agin ako. Hibalo ko la. Sigurista mo ka. Hatagin ako. Nahibalo ka wala. So, sa ina ko pangutana na. Hatagi sa kodalog source. Nga naa na ang imong giingon. Naalagay. Ang problema Okay, nimo. haman na. Gay ko gisa. Gay ko gisa. Moto Gay ba ko gisa. ka? Moto ba? Ay, lagi sa kong pangutana ng moto. Okay, Kristus Ginoo ko. Hoy. Naipit lagi. Naipit. Si may naipit gyud ko ani ba? Di lang siya kakatapos ako. Source daw, isa, gay kong isa. Di kakatablas kamaturan. Di kakatablas. Wanay klaro. Gapa-music na lang, pabuhis dugo. Ito ko. Apoy ba Straight to the point. Isa lang. Imo mga Before na ko tubagon yung pangutana, gay kong isa, source, isa. imo mga viewers ipapangutana na ipa-research. Isa lang. Ang ipapangutana nimo. Isa. Ang kuna sa nga ka na ibalo. Isa. Manong pakanon man ko ni mugtaeg wa ko kay balog asa na mo nagikuha. Ibalo nga na ginakurong sa Constantino na. Wa kay ibalo. Brad, sama ra nang moingon ka ba nga muuyon ka ba mukaon kag pan. Nya wala ko nimo pahibala kung kanang pan nimo asa na nimo gikan sa biksa pa ng tinuod o sa basurahan. Manang giingon nimo nga si Constantino nagpaasip, hatagi kog ebidensya ana. Tubaga po. Tubaga Dre. Ay, ebidensya nga wala to. Kay gwa kay mahatag dire, ikaw may makaluluoy ani ron. Ang ako lang bala kay kaguto kay ka mo tubag. Daghan man kag source, gay ko isa. Ako nanakoy mahatag oh. Oh, isa lang. Sige para mahilo na ni, nasayod ko. Pero hatagi ko source. Oh, nitubag nako, nasayod ko. Hatagi kog source imong gingon. Motuo na ka nga na ginahunon si Constantino. Motuo ka dili. Mutuo ko. Ani? Tagai kog source anang giingon nimo nga si Constantino na convert into Christianity nagpa-asip lang. Gawas. Bala sa akong pagsabot. Gitubag ta ka. Ayaw ko tubaga sa imong pagsabot lang. Kaya wag mo tanag sumala sa imong pagsabot. Anong nagtukod Sa ang akong gipangita, dili ka galingong pagsabot nimo. Ito lang ang doktrina nimo. Nang ebidensya o tatawa. Ebidensya. Source. Source. Sunday. Niya gitukod niya Sunday. Kao galingong pagsabot ra day niya. Di na ko mupatol nimo. Di na ko mupatol nimo. Kay kao galingong pagsabot ra nimo. Standard reference versus own opinion. Nakilid ka sa Bible nga kamatuoran Straight to the point. Sige. Biblia. Tagai kog source sa Biblia nga si Constantino nagpa-asip lang. Sige. Okay. Pasahan na punta ka. Alang sa ibong mga viewers. Sige, ebidensya ha. Na si Constantino nagpa-asip lang. Paminaw. Basahan ako ang imong mga viewers. Apil ka aron ka makahinulsol. Sige, ayaw na pagbalak diha. Dala, basahan ta ka. Sige ha, kanang statement ha nga Constantino nagpa-asip ra. Kay karon pa ko nakadungog nga sumala lang di ay sa imong pagsabot. Own opinion versus private own opinion versus history book. Basahan. Nagingon dili. Sa magingon dili. Kay amaw mga tao, mo'y mga apostoles nga mini nga Diba? Sa kadali lang unsa na nga bersikulo kapitulo. O bisan dili. Unsa lagi ng kapitulo bersikulo imong gibasa? Sa 2 Corinto 11:13. Kay ang mao mga tao mga apostoles nga mini ni Kristo kay giusab ni Constantino ang kasubuan. Amay Constantino nabasa nimo dia. Tukma sa gingon. Wala ko mangutanag tukma. Ang akong pangutana. Hay nang statement sa Biblia ang nagingon nga si Constantino nagpa-asip nga Kristiyanismo. Sa Kristiyanismo. Tukma. I-provide. Nero,
Tugma. Wala ko mga tanag tukma. I-provide na. Nag-mention kag Constantino, di ba? Basahon na ko. Kung nabay Constantino. Sige. Mo'y mga apostoles, Dominic. Unsa to? Unsa to? 2 Corinto, unsa to? Napay dugang. Pisa. 2 Corinto. Pwede ka kabaluan ng verse? Siba, akong sundan na imong gibasa. 2 Corinto 11:13-14. Basa. 11:13. Sige, basahon nako. Bugna nga Biblia kay ba kung bugna nimong gibasa. Oh, sige. Sige. Dire. Ay kana sila mga bakakon nga mga apostoles si Constantino nga mamumuo nga malimbungon nga nagpaka-apostoles ni Kristo. Hamay Constantino. Basahan na po ang gitawag ko kaputi. 14. Nagpaka-apostoles bakas Constantino. Ambot lang kahaasa ni, mabasa niya. Kaya sa katibuok, kinabuhay ni Constantino. Wala umaingon si Constantino. Ako ang apostoles ni Kristo. Straight to the point. Ang pasado ane si Ellen Goldwhite kay gapaasip siya nga propita kuno siya. Sus disgrasya. 14 to the point. Oh, dili katingad-an. Ay bisan pagani si Satanas nagpakamanulunda sa kahayag. Naay Constantino? Constantino kay Naay gi-statement dire imong gidugangan gani nag Constantino? Ingon ko to. Brad, ayaw ko tika-tika, Brad. Hindi ko maatik mo. Wa ko mangutana, tukma bas kinabuhi ni Constantino. Ang question ko, unsay statement sa Biblia nga si Constantino nagpa-as-if nga magpa-convert og Kristiyanismo? Nagpakamalulunda sa kahayag ng sulod. Wa ko mangutanag, nagpakamalulunda bas Constantino. Kay sa tibuok nga kinabuhi ni Constantino, wala sa moingon nga ako ang Dios, nagpakamalulunda ko. Dili siya Pero ikaw nagingon. Kay matod pa nimo, kaugalingon na nimong interpretasyon. Standard reference versus own opinion. Straight to the point. Iusap siya kasubuan sa Diyos basta Sus, Ginoo ko. Ay nataan ang imong usab-usab. Tukma ba? Wari klaro niya to kay istorya. Ay nalagpamaka kay maulawan ka ni. Kilid ka. Ha? Ay nalagpamaka kay maulawan jud ka anig samot. Imo pang gidawit ang Biblia nang imuhang sus Ginoo ko. Lagi panulti nga adunay mga Straight to the point. Wa mo ko mangutana nimog natukma bas Constantino. Pero usap Nasa, wala mo ko mangutana nimog natukma bas Constantino. pay buhat. Ano mo ingon? Unsay statement lagi sa Biblia nga si Constantino nagpa-as-if nga magpa-convert sa Kristyanismo. Yara, nagpakamanulunda gali. Wala lagi ko mangutanag, nagpakamanulunda ba? Iusap yung kasubuan ni Constantino. Latawag yan ko. Kasi ayaw lagi ng kasuguan, lagi kay mo ambak, lagi po nagsabado, ani. Straight to the point. Muambak man yung kay-iusap man ni Constantino. Di ka man nagamot ang tanang Diba ang deklarasyon sa inyohang pastor, si Bacalares, silence ang Biblia, silence mo. Kung anong nagsaba man ka ng Constantino nga wala man na sa Biblia. Tukma, gali. Kasi tukma. Tukma. Nangutana ko nimog natukma ba yung kinabuhi? Wa? Tukma. Kay-iusap niya kasubuan sa Diyos. Why did this show? Unsay statement sa Biblia karon nga si Constantino nagpa-as-if lang. Okay. Imo gibasa pag-upalan nga nagpaka-apostoles. Na? Nagpaka-apostoles bas Constantino? Sobra pa sa apostoles kay giusap niya sa Diyos. Kaya ako mga talag na sobra ba? Ang statement ba nagpa-as-if siya nga nagpa-convert sa Kristyanismo? Haman? Nagpakamanulunda. Sino nagpakamanulunda? Pataka naman ang Constantino, ana. Si Constantino ning sulod sa Kristyanismo niya giusap ang kasuguan mo ni pinakadimala. Ay nakong guwata ana, Brad. Sa Biblia. Ay nakong guwata ana. Ay nakong guwata ana. Kay kanang imong gigamit, wa pa mo exist si Constantino ana. Wa pa ni exist kano sa mga sugo ang pingko nga bantayan si Constantino ang unang nagsugo niya. Panahon pas mga Kristiyano, gabantay ng Kristiyano sa Domingo. Dili na sugo ni Constantino. Wa kay mabasa ang sugo. Og na ko'y mabasa.
Okay, babasang sugo. Be, basa. Kung may mabasa ko, admitahon mo sa Badista Sinagoga Sawa. Basa. Nga nag-ingon. Hinumduman mo ang Kung may mabasa ko sa Biblia, nga panahon pa diyan sa mga apostoles, giusab na, admitahon mo sa Badista Yasawa. Hinumdumi ang adlong Domingo. Sa ningon ka nga, panahon pa din Constantino na giusab na. Kung may mabasa ko karon sa Biblia nga, wapas Constantino giusab na. Admitahon mo karon na sa Badista Sinagoga Sawa. Straight to the point. Basa nga gisugo nga batayan ang adlong Domingo. Isa, dili ba? Di ba? Diingon ka nga si Constantino gausab sa sugo. Karon, kung may mabasa ko sa Biblia nga wapas Constantino panahon pas mga apostoles, giotro na nila. Admitahon mo sa Badista Sinagoga Sawa. Straight to the point. God. Sige. Basa ang gisugo. Yang admitahon, yang admitahon. Domingo. Yang admitahon. Papaulay. Yang admitahon. Sige, diara. Basaha. Basahon Gisugo ako. ba? Basaha gisugo ba? Dili aksidente nga miingon si Lucas nga magkatigom sila sa unang adlaw sa simana. Sanglit ang mga Kristiyano milain man sa mga Hudyo. Giilis nila ang balaang Sabado sa sunod nga adlaw. Ang unang adlaw sa simana, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus. Naman lagi. Gisugo di. Sakoy na sad. Ang imong isa. Asa man ang imong giingong Constantino? Pot na tangi mong gibasa o niya pa yung gusto ni Kristo. Ha? Pwede pa kasi. Putnam? Sikoy kayo. Panahon pas Biblia, nanay Sabat. Panahon pas New Testament, nanay Sabat. Putnam? Ano na siya ko'y ka kay putnot imong gibasa o niya wa pa yung gusto. Karon, pangutanan ako. Si Constantino unsa iyang gideklarar? Civil sandilo o ecclesiastical sandilo? Igala kay Igsoon. Apel diha ang Ecclesias Sandilo. Ay, ko hinag kani, basahon ako ha, inyong libro, Seventh Adventist Belief. Yeah. Basahon ako. Para makahibaw ka. The Sige. Emperor Constantine decreed the first civil sandilo. Unsa imong nabasa? Civil ecclesiastical. Civil na siya. Kay nga You know what is civil means? You know what is civil law? Paminaw. Common sense TV fact. You know what is civil law? Paminaw sa tubag. Paminaw para makasabot ka. Kung imong sabton diha ang civil, ang ecclesiastical, usar ang ilang gipatuman. Ha? Unsa may gi-implement ni Constantino? Civil sandilo, ecclesiastical sandilo? Kaya ano, Civil. You know what is civil means? Hibalo ko. Define what is civil law. Anong suguon man ko nimo? Hibalo man ko. Kay ba mo ka? Define what is civil law. Okay. Nahibalo ko. Civil law. Kay ba mo ka? Define. Balaod sa nasod. Civil law. I-define gani. Civil law siya. Define gani. Dali ito na sulti. Balaod. Brad, kaniod to na ta, Brad. Kaya wa man kay klaro di ay. Ano di ba? Kaniod to na ko kay gutom na ko kayo. Alauna na. Salamat kayo sa panahon ha. God bless ha. Pag hinulsol na. Sige. Pag ginulsol na, ako na, bunyag lang kag Katoliko, maghiusan na ta. Di kayo magsigag pasako paning kano. Sige na. Mora to. Dagan salamat, mayong hapon kanatong tanan.